Niya na itong amigong buutan. Sir, mayong gabi sir. Mayong gabi, igsuon kong Eugene. No? Brother Eugene, igsuon ba tadi kang Kristo? Mangutana ko na igsuon ba tang Kristo? Kay kani imong amigo nga si sino ba? Nakakita ko nga di gyud kuno siya mo angkon nga mga igsuon tas pagtuo di kang Kristo. Ha? Dili gyud. Nga naman, in the first place, Di gyud lahi man kag religiyon lahi man kag religiyon, lahi man sa ning ako. Paminaw sa kanang moingon ka ba nga igsuon tas pagtuo? Nganong igsuon man tas pagtuo nga sabadista man ka nya Katoliko man ko? Ikaduha. Unsa may giingon ni San Pablo sa Biblia? Basahon ako ha. Niya sa ikaduhang Korinto kapitulo tanaw na to niya. Di gyud mo angkon nga igsuon tas pagtuo di kang Kristo. Sa lagi ba ayo sa sapaw. Unsa may giingon ni San Pablo sa 2 Korinto 6:14. Ayaw kamo pakighiusa sa mga dili magtotoo. Pero kay naaman tay gitawag natog ekumenism ang simbahang Katoliko mo na nga bisag dili ta igsuon sa pagtuo for us to know nga nagtuo kunuhay mo o Ginoo mo na ang simbahang Katoliko moingon ra gyapon ninyo brother, pero pag ingon nimo og igsuon tas pagtuo saan pagka-igsuon sa pagtuo nga Katoliko ko nya sabadista ka? Buot pasabot Brother Eugene, wala mo nagtuo ni Kristo. Nagtuo mi ni Kristo, kaya mo man ay among founder. Pero in terms, ayaw sa. Kaya pa ko mahuman, wala pa ko mahuman. Nagtuo man mi ni Kristo kay mauman ay among founder. Sa simbahan nga gitukod niya. Pero kung kamo nagtuo mo ni Kristo, ambot lang kahaog kinsang Kristohan ang inyong gituuhan. Kay diha sa sulat ni San Pablo sa Buhat City 48, ang Dios wala magpuyo sa balay nga gimugna na magtawo. Ikaduha, sa Buhat 17:24, ang Dios nga mo'y nagbuhat sa tanan, langit ug kalibutan, wala magpuyo sa mga templong gimugna na magtawo. Nasayod man ka ana. Nga minugna ra gyud mo kano upat ka buok. Sa mga ginuuha diha ron. Gitukod raman gyud mo ni Ellen Goodwhite. Kinsa man ginuuha diha karon ang inyong naa. Manang malibog sa tanin niyo. Kita ba ka nga gipanday kong Ellen White? Ini yung kag si Ellen White nagtukod nako. Ang inyong simbahan gitukod mog upat ka kano. Tinukod mog tao in short. Wala nga niingon ang Ginoo kanang inyo. Usa una naman na sa inyong libro wa ka naawir na. Asa si Kristo niya, si Ellen White yun ang nag-build yun siya sa among pagtulunan, sa among simbahan. Tanawa ha. Sige ko no. Ikaw na may sabadista nga wa maawir aning inyong libro, 70 Adventist Belief. Basahon na ko ha. Niya, ang giingon diri sa pahina 261, Ellen Goodwhite. Unsa man si Ellen Goodwhite? Unsa man nag-build na o found? Asa ako kung binisayon sa ni kay English mo guni. Unsa man nagpanday gina diha. Paminaw sa lagi. Inyo man ni libro. Lagi basa. Musapos mo. Ningon din niyo Ellen Goodwhite. Usa sa mga magtutukod sa simbahang Adventista. Sa English Kanawara di lagi si Kristo magtutukod ninyo. Basa sa English. Basa English. Ellen Goodwhite, one of the founder of the Seventh-day Adventist Church. Founder sa Tagalog, tagapagtatag. Sa mga Bisaya ni mo tagapagtatag. So karon sa may gitukod ni Ellen Goodwhite, doktrina? Mangutana ko brother. Sa may gitukod. Ayaw sa ba? Kaya ako may nisolo dire sa imong programa, ako'y mangutana. Nangutana di ka nag-explain man ka. Naingon nangutana man kanako, di gitubag kanako. Naingon din niyo sa gitukod. Sa may gitukod doktrina, dili oy. Seventh-day Adventist Church, dili Seventh-day Adventist Belief. Simbahan ang gitukod. Mo na kung maingon ka na kay Kristo, balo kinsa Kristo kana. Sige. Sige. Mangutana lang ko nimo gamay. Kana imong gibasa brother Eugene. I-clarify lang nako ba kana ba imong gibasa kanang Ellen G. White one of the founder. Mutana ko nimo sa may kalahian sa found ug sa kanang pulong builder. Pareha ra man ang builder o founder. Ang found gani sa Binisaya pa na paminaw ba? Ang found gani sa Binisaya pa na gitawag nagkakaplag. Nya ngano imo man imo magtutukod. The one who
lagi ba? Pagsulay. Paminaw sa, Okay, o kadali okay. ko mahuman. Okay, sige, Brad, sige. Brad, kay parte og grammar, Brad, dapat tayo naibaw, ang gamay, kay education, Brad, Brad, biyata. Wala problema naman. Ug education magani ka, iklaro lang ta. Ayaw sagsapaw, ayaw sagsapaw, Sige, ayaw sige. sagsapaw. The one who found, pag yung tag-found, Nakakaplag di ay. paminaw sa ba? Kani, dili, kadali ha, paminaw sa, ayaw sagsapaw. Pag moingon taog ka ng found, nakaplagan. Na found. Manday na. Pag moingon tag, nakaplagan. Paminaw ha. Unya sa laing term, kadtong tao, kung naka-repair tag tao, nakakaplag na siya. The one who found. Tama. Ang kinsa, pamisa, nakakaplag. Pag moingon po tag founder, magtutukod na. Pagsulay. Lahi ang founder, kay lahi sa nakakaplag. Pangita ka, og kanang gitawag na tog source. Now, ang nahitabo din niya sa inyo ha, tawag ganing ni ang founder dili nakakaplag. Kung moingon mo nga ang nakakaplag raman na siya, Brad. Sa ato pa di ay kinaamay gibutang din sa inyong libro nga si Kristo, one of the founder of the church, usa gyapos nakakaplag si Kristo. Kung mao ning rason na. So, bisag kung saon nimo pangugat diha wali-wali sa Facebook, normal na imuha man ang katungod, that's your right na magwali ka, pero ang pangutana ani karon, useless man ning magwali ta, bro, nya naata simbahan gitukod og kano. Mas maining magwali ta nga naata simbahan nga gitukod ni Kristo. Nya labi na karon kay imong topic is 10%. Mo question unta kun nimo. Sige Abo lang. taning 10%, Okay, bro, question, ikaw may ni problema. una pangutana. Pangutana, pero sige lang Brad, kani kay imo man ni pangutana ni sulod man ka, tagaan po nato gamay nga husay na imong gingon. Kada imong gingon dirang Ellen G. White, one of the founder, dapat po masabtan po nimo kay imo man ang nasabtan ng pulong found. Ha, ako pasabot sa imo Ade. isuna, Brad, ka po pagilom sa pod ha, kay akong tubagon para matagan po naghusay sa mga naminaw. Tanawa? One of the founder na kabalo ka kanang pulong found, si Ellen White ang usa sa nakakaplag sa kamatuoran sa Biblia. Wala na nimo tiwas sa igsuon ang among pagtulunan mo nang gigala na mo. Ellen White, one of the founder, paminaw sa lagi. Paminaw sa bakadali. Di man takadbutan mangutana ka. Paminaw para matatagan po ni husay sa mga naminaw. No? Kay yung sa ninyo na pag-twist bag, yung sa ninyo pagbaliktad na inyong mga pagsabot diha. Amo igsuon belief, mo ni ha, si Ellen White, one of the founder, kay siya ang usa sa nakakaplag sa pulong sa Biblia nga ang Sabado mo itinud nga igpapahulay. Ikapulo, usa pa rin mga bautismo. Daghan kay igsoon, paminaw sa diha kay found na. Maunay nakaplagan ni Ellen White. Munang diha kay si Ellen White man ang nakakaplag nga maudi ay na ang kamatuoran na himo siyang founder. Siya ang nagtukod, nagpaligon sa iyang nakaplagan nga ang kamatuoran sa Biblia mo'y angay nga sundon. Nakakaroon po tari po ng Kristo. One of the founder. Tinuod nga naman si Kristo. Si Kristo nahimong tao. O siya ang nahimong source sa sugo sa Ginoo nga siya ang nahimong founder nga mo'y sundon sa katawhan sa tibuok kalibutan. Pagkasayon sa mangutana ko, magtanong lang ako, sir. Magtanong ako, sir, ha? Base lang dito sa libro. Okay. Sinabi, sir, sa inyong libro, Ellen Goldwhite, one of the founder of the Seventh-day Adventist Church. Ang tanong ko sa iyo, sir, ano sa Tagalog yung term founder, sir? Pastilan. Aso tubagon ta ka. Ha? Awa? Ang akong tubag nimo sabta ni Brother Gapo. Kami kay amo ng doktrina, ang among pagsabot lagi si Ellen White, one of the founder, kay siya ang nahimong source nga nagtukod sa pulong Ang tanong ko lang, sir. nga iyang nakaplagan. Sir, Pagsulay ni simple lang naman yung simple lang naman ang tanong ko, sir. Time sa ano lang Brother? No. Simple lang ang tanong ko, sir. Ano sa Tagalog ang term founder na ginamit dito sa inyong libro? Ano sa Tagalog ito? Mag-eskwela na tani, di na tas Biblia ni Brother Gapo. No. Pina-translate ko lang ito sa Tagalog. No, Brother Gapo, nakasabot na ko, ana. Ha? Ayaw na ko ilara. Sagutin mo muna, sir. Sagutin mo muna. Tagalog, nga diha tas found, nagsabot, nakabalo ko nga nakasabot ka, ang pulong found. No. Wag mong ilihis yung ano. Sa libro ninyo ito, nagsasabi, Masabi ako. Ellen
Gold, sandali lang ha. Sa libro kasi ninyo, sir, ito yung may sabi, Ellen Goldwhite, one of the founder of the Seventh-day Adventist Church. Oh. Question, yung term na founder na nakasulat sa libro ninyo, ano sa Tagalog to? Okay, sige. Ang akong tubag rhetorical. Mangutan ako nimo, unsa may Tagalog sa found? Ako ni tagsahon. Sige, unsay Tagalog sa found? Huwag mo akong tanungin. Huwag mo akong tanungin. Dili, Ako ang nagtanong sa'yo. Pakilinaw kasi libro ninyo ito, di ba? Masabtan No. Sir, libro ninyo to, sir. Sir, libro ninyo ito to. Sandali lang. Huwag ka kasabot sa pulong Wag mo kong tanongin kung ano yung found kasi hindi naman. Sir. Hindi naman found. Sir, I don't. Sandali lang, sir. I don't ask you regards about the term found. Sumutot Ang nakalagay kasi dito. Sandali lang. Sulay. Ang nakalagay po kasi dito sa libro ninyo nakasulat, ayan Ellen Goldwhite, one of the founder ha, hindi found. Kasi, sandali lang, hindi naman sinabi na Ellen Goldwhite, one of the found. Kundi founder talaga. Siya lagi ang nagtuto. Sandali lang. Pagsulay. Sandali lang, sir. Sinabi dito, sir, na one of the founder of the Seventh-day Adventist Church. Ngayon, ang tanong ko, sir, ano ba sa Tagalog itong term founder, sir? Pastilan si Brother Gapo, patagalugon pamanggita. Nga nakasabot na ka, Brother Gapo, unsa nang found lagi, unsa nang founder. Ha? Be, ani, brother, rhetorical lagi na ako. Ano? Ha? Hindi. Found ba? Bilang, nakasabot ka sa found. Isang tanong. Karon ato naglaruhon, brother. Unsa may kalahian sa founder o builder? Ay nako. Ha? Huwag mo akong i-segregate sa mga tanong. Ito lang. Ayaw na kong ilarak. Ito lang. Ayaw na ko sa mga strategy ni mo. Ilaron pa ko ng mga logical ni mo nga mga... Hindi naman kita niloko. Mga bubos, mga strategy ba? Di na ko pasal. Hindi naman. Oy. Hindi naman kita niloko, sir. Lahi lagi kong gamito ni mga sentence. Sa sentence ang founder. O lahi ng builder. Sige. Found gani. Sige. Illinois ang founder kay siya ang nagtukod sa Seventh Adventist Church nga tinuuhan. Kanang tinuhan nga iya nakaplagan sa balang Sir. Kasayong sabtunadir Gapo. Base sa libro po ninyo, ang sinabi dito, founder. Founder lagi, nagtukod lagi na siya. Bisaya na galing na ako sa imo. Basta Tagalog lang. I don't ask you about Bisayan. Tagalog yung hinanap ko. Tagalog ng term. Ano sa Tagalog ang term na founder? Brother Eugene, kay English ako nasabtan. Tagalog, di ko kasabot sa Tagalog. Bisaya, magugo. Di mo alam. Binasayo na to, sir. Binasayo na to. Binasayo na to, sira. Ako nang tubagon. Sir. Unsay Bisaya sa Minaw, ha? No. Akong pangutana mauni. Unsay tinagalog aning term founder? Tinagalog. Di lagi ko kasabot og Tagalog kay Bisaya ko. Agoy. Ingon ka Bisaya na to. Ha? Paminaw ba? Unsay kalahian sa founder o builder? Sir. Dili mo na wa man ta mangutana kung unsay kalainan ana nila. Ang question ko mao. Unsay tinagalog aning term founder? Kana lang sa akong pangutana. Di gid ka mo sugot dai nga di gid ko kasabot og Tagalog ug Gapo. Bisaya mangugo. Wala man ko mangutana nimo og nakasabot ba kag Tagalog o wala? Ayaw mo ko translate ko nga di mo ko Tagalog. Mao lagi. Di ka kabalog tinagalog aning term founder. Bisaya kanang nagtukod siya sa belief sa Seventh Adventist nga iya sige. Mo na ako musabtan. Dili siya Tagalog. Bisaya. Dili siya Tagalog kay explain na to pag dili siya Tagalog. Sige. Bisaya ta. Unsay binisaya aning term founder? Akong isabton, tubagon ako. Ang binisaya lang, ayaw ingnaw. Ang binisaya lagi ana siya ang nagtukod, usa siya ka magtutukod sa belief sa Biblia nga iyang nakaplagan sa balaang kasulatan. Ha? No, sir, wala ko magpangutana kung say meaning. Wala ko mangutana kung say meaning. Kay mo na'y belief na mo, wa ni mo na sabtan, ug inyo nang gito. Lagi, belief mo ka ha. Sige, belief mo ka, sir. Unsay binisaya aning term found, kanilang term, pulo nga founder, unsay binisaya. Ayaw inag-meaning ha. Bisaya lang, ipabinisaya, teka.
Unsay binisaya Sa sa binisaya ani kaning founder, binisaya. Found. Dili found. Founder, dili found. Okay, tumago na ko. Ang akong tubag, Founder Brother na Eugene, kabutang lagi, dire, oh. lagi founder lagi. Gikan sa found. Unsay binisaya ana? Pasabton ta kapag mayo ha. Ay, sa. Oy, paminaw sa. Brother Eugene. Kadala lang ba? Brother Eugene. Oh, dili ba? Ani ba? Ani sir. Wala man ko mangutana. Lagi kanel sira. Oo. Wala man ko mangutana ni asa ni gikan ning term nga founder, gikan ba ni term nga found, buti pasabutan na wala man. Oo. Unsay binisaya sa terminong founder? Bisaya lang term. Bisaya Founder term. lagi. Pasabton ta ka. Ayaw pagbuot sa akong tubag. Bisaya, Brother founder. Eugene. Ayaw pag unsa na ba? Ayaw pag buot sa akong tubag. Kay mangutana ra magka. O magbuot ka sa akong tubag, ikaw na lang mag-ako. No, di ba? So, paminaw. Ang founder lagi sa belief sa Seventh Adventist Church, nga nung ginganlan na siyang founder or siya ang magtutukod sa simbahang Adventista, kay siya ang nagtukod lagi sa iyang nakaplagan sa balaang kasulatan. Unsa man niyang gitukod? Unsa man niyang gitukod? Church. Unsa man niyang church? Tao. Kasing-kasing sa tao nga musubay sa iyang nakaplagan nga ang Biblia mo'y angay sundon ang sugo sa Ginoo. Ano ba mo na sa bado, yung gitulo, ang ikapulo, ang pagdili sa pagkaon sa baboy, kay mo iyang nakaplagan, siya ang naka-found sa pagtulunan sa Biblia, o kay iya mang nakaplagan, naging siyang founder, nagtukod siya sa simbahang Adventista, nga maoy grupo, nga musunod sa kasuguan sa Ginoo, pagkasayon sa Sige sir. Sabot ka brigada. Muuyo na ba ka sir nga ang Bisaya aning term founder is magtutukod. Kapila naman ta kagitukad gitubag og magtutukod, Brother Eugene. Oy, di magkakasabot. Sige, magtutukod ay, magtutukod. Okay. Sa Good. simbahang Adventista, Good. iyang gitukod lagi ang iyang nakaplagan sa Biblia. Good. Magtutukod. Sige. Lagi. Kasabot na. Lagi. Magtutukod. Okay. Pag-ingon nga si Ellen Goldwhite, usa sa magtutukod sa Seventh-day Adventist. Ayaw. Usa sa paminaw sa ba? Paminaw sa kay. Nagbasa pa man ko. Diya. Si Ellen Goldwhite, usa sa magtutukod, one of the founder. Tama. Of the Seventh-day Adventist Church. Usa sa magtutukod sa simbahang Adventista. Okay. Ang pangutana, unsa may imong nadungog sa akong gibasa nga inyong belief? Nagtukod siya og simbahang Adventista o gatukod siya nagtukod siya doktrina? Sige, simbahan yang gitukod o doktrina? Okay, tubag ko. Klaro na ko ha. O sa may yang gitukod klaro na ko ha. Seventh-day Adventist Church o Seventh-day Adventist Doctrine? Nya, ako nang tubagon. Sige. Okay. Ang akong tubag mo ni siya, ang gitukod ni Ellen G. White, kanang church, nakasabot na taana nga tao na, ha? Tao ng simbahan, templo sa Dios, unang Korinto 3:16. Ang gitukod ni Ellen G. White nga church, si Kristo man ang tao man ang church, ang yang gitukod Seventh-day Adventist. Karon gisumpay ng church kay ang tao usa ka iglesia nga gitukod ni Kristo. So kanang gitukod ni Ellen G. White, dili na simbahan nga tao, kundi denomination, group of people. Hinaot, Brother Eugene, makasabot unta ka. Group of people nga iyang gitukod, no, nga nahimo na siyang church, kay ang church katawhan man sa Dios, no, katawhan sa Dios nga Seventh-day Adventist nga gilalag denomination. Unsa man siya? Group of people nga ang iyang belief nagsunod sa nakaplagan ni Ellen White sa Biblia, nga ang iyang nakaplagan maudiay ang Sabado, adlaw di ang ikapito. No, unya baboy dili ipakaon, unya maghatag dag ikapulo, no, unya kanang magmatinumanong des kasuguan sa Ginoo. Mauna siya found Ellen G. White, one of the founder. Ang iyang gitukod denomination, dili Brother Gapo church. Nasumpay ng church kay ang church, Brother Gapo, katawhana, kasing-kasing na sa tao. Seventh-day Adventist denomination. Basta
Sir, sir. Akong basahon pag otro, sir. Akong basahon pag otro, sir. ha? Oh. Ellen Goldwhite, one of the founder of the Seventh-day Adventist Church. Nabay nabasang denominasyon dire wala. Pastilan si Brother Gapo, wa gini sukad pa ka sa una ba, wagi ka kasabot og Nawala, denomination ba? nawala, Church lagi nawala. ang gibutang Nawala. diana, kay ang church lagi Brother Gapo, Oh. natawhan lagi ng church. Pagkagahi pa ni mo kasabot, ang church lagi Okay, good, good. katawhan. Okay. Seventh-day Adventist katawhan usa ka iglesia nga naghulat sa pagbalik sa Ginoo. Ug ang iyang teaching diyan, Sige. ang iyang belief mao ang nakaplagan ni Ellen White nga kinahanglan mo sunod sa kasulatan o pulong sa Okay. Dios pagkasayon sabton Brother Gapo. Okay. Anong di man Sir, ka makasabot? base sa Di pag ka mo base sa libro ninyo, sir. Natural. Wa pagilita mahusay ani mo hawa na ta. Sa di mo usay di Oh, lang yun sayang na di lang kaling yun ka Ginoo. mo dawat o Ay, Brother Gapo. sayo, Gusto mo di mo sayo, ipiton, di lang na base magsilbi sa- na imong ipit-ipit. Pagsulay ka Brother Gapo. Base aning ni ang libro nga akong gibasa. Seventh-day Adventist, one of the founders, Ellen White. Pangutana, Oh. kinsa base ani niya, unsa may nadungog? Unsa may nadungog nimo sa akong gibasa aning kaugalingon ninyong libro? Pagsulay gini. Ang founder sa Seventh-day Adventist, paminaw sa ang founder sa Seventh-day Adventist, base sa imong nadungog nga akong gibasa, si Kristo o si Ellen Goldwhite? Pagsulay ni si Gapo, di gid kasabot bisan sao pasabot. Be, akong tubagon, balikon ako ha. O balikon ako. Mo ni siya Brother Gapo paminaw yung taon. Si Ellen G. White usa ka magtutukod sa usa ka denomination nga Seventh-day Adventist. O gibutangan na siyang church kay No, ang sir, tao sir, usa ka sir, iglesia. sir. No? Sir, Bisan sir. pag atong basahon, Oy, oy. kung mabasa na ako nga dunay Seventh-day Adventist denomination. Kadali lang, Ayaw, sir, ha? gamit ka Anya, basahon sir, ba? klaruhon Hindi ako, po sir, mao. klaruhon. Pag sa Klaruhon tuwan ako, ka, sir. di ka kasabot. Base aning ni base aning ni ang libro ba nga akong gibasa, unsa may imong nadungog? Ana ragod ka sayon. Unsa may imong nadungog? Basahon na balik ka. Bago lagi. Sayaw, wa pa ko mahuman. Ay Oh. sambatin. Akong basahon balik ka kay para maklaro na to sa atong Oh. mga viewers dinhi karon sa akong Okay. live. Siya. Oh, mga viewers. Ellen Goldwhite, one of the founder, usa sa mga magtutukod sa Seventh-day Adventist Church, Oh. sa simbahang Adventista. Ngayon, karon ang pangutana, unsa may imong nadungog sa akong gibasa? Si Ellen Goldwhite ang founder sa Seventh-day Adventist Church o si Kristo ang founder sa Seventh-day Adventist Church? Si Base Cristo ane, lagi. base ane. Oh, dara Brother Eugene Gapo, paminaw sa akong tubag ha. Oh, ang akong tubag Brother Eugene Gapo, lahi si Kristo og lahi si Ellen G. White. Si Ellen G. White founder sa Yes, Seventh-day sir. Adventist, samantalang Yes, si Kristo sir, kadali, builder sa church. Kadali lang, kadali lang, sir, kadali lang, sir. Oh. Sir. Oh. Sir, kadali lang, sir, kadali lang, ha. Kani unsa may imong nadungog sa akong gibasa? Si Kristo nagtukod o si Ellen Goldwhite nagtukod ani Seventh-day Ang Adventist Church? gitukod lagi ni Ellen G. White, Brother Gapo, denomination lagi. Oh, Dili lagi. yeah, Dili sir, lagi wala ko kasing-kasing sa mangutana tao. kung Ang sa- church, tao lagi ng church. Kagahi. Wala lagi ko mangutana kung unsa bay gitukod ni Ellen Goldwhite. Oh, paminaw sa Brother Gapo. Sir. Brother Gapo, Wala paminaw lagi sa- kadala nga, Ayaw mo sir. tubag. Wala jud Ha? ko mangutana nimo, sir. Og unsay gitukod ni Ellen Goldwhite? Denomination ba kasing-kasing basta o dili? Wa man. Ang akong pangutana, unsa may nadungog nimo sa akong gibasa? Si Ellen Goldwhite ba mo ay nagtukod o si Kristo? Base aning akong nabasa. Unsa may imong Founder lagi ang ipasabot Ellen niya. Dili lagi builder lagi, Brother Gapo. Tayo ko mangutanag, founder bag builder bag ipasabot ani kung sa may ipasabot Brother ani Gapo, niya. ang sayop Ang nimo akong Brother Gapo, dara pangutana, Brother Gapo, simple. paminaw sa Brother Gapo. Ang sayop nimo, Sa- ang sayop nimo iparihas nimo si Ellen White o si Kristo, nga si Kristo builder, samantalang si Ellen White founder. Wala mo ko mangutanag parihason. Wala mo ko mangutanag parihason. Iparihas nga si Kristo o Ya. si Simple lang baba, tanawa ha, paminaw ha. Ani ba para magkasinabot ha? Unsa may imong nadunggan sa akong gibasa? Ellen White founder o
Kristo founder of the Seventh Adventist Church. Asa ning duha? O lagi-lagi, imo na po na i-apil si Kristo. Wa lagi lang po si Kristo's founder. Lagi kasi Kristo lagi builder. Awa gyud lagi tanawa ra. Oh, si Ellen White, paminaw sa kung tubaga, si Ellen White founder sa usa ka denomination, group of people no nga usa ka church nga gitukod ni Kristo. Si Kristo usa ka builder sa iyang church nga mao ang tao. Okay. Ug kining mga tao kay nawala man sa pagtulo ng kinisupag mas punong sa Ginoo. Ellen White, one of the founder nga iyang gipabarog, iyang gitukod ang church nga nibuwag sa kasuguan sa Ginoo. Pagkasayon. Akong basahon rin gapo ha. Awa unsay kalahian sa unsay gisulat diya. Paminaw sa kanya, paminaw sa kadali. Akong basahon ha. O unsay gingon sa 16 bersikulo 18, unsay kalahian sa builder o founder. O ingon si Kristo diri sa Mateo 16:18 magkasabot unta ka brother gwapo igsuon kong gapo no ingon diri ingon diri so I will call you Peter which means a rock on this rock I will build my church. Nakasabot gyud ka brother gapo unsa nang builder si Kristo usa ka magtutukod sa iglesia nga mao ang tawo. Samantalang ang gitukod ni Ellen White dili tawo kundi denomination. Pagkasayon brother gapo. Sige. Kasabot. Ambot ang sa diara pangutana sir. Okay na ba? Base sa akong gibasa, si Ellen White ang founder, dili si Kristo ang founder. Okay, si Kristo builder siya sa church. Samantalang si Ellen White ayaw sa wapa ko mahuman. Ibati naman kadayon. Base ba sa akong gibasa, imo mang dung natungog. O yun na ba nimong ang founder sa Seventh-day Adventist Church, si Ellen White, basis na basa, dili si Kristo. Yes or no? Uyunan lagi nako nga ang founder si Ellen White sa Seventh-day Adventist pero sa church si Kristo ang nag-build sa church. Ang gitukod ni Ellen White lagi brother gapo. Yes. Katawhan usa ka church nga nawala diha sa pagtulunan sa Biblia. Good. O muna ang church brother gapo ha. Masabtan mo na tao ang giiligi, tao ang gibuild ni Kristo ug ang gitukod ni Ellen White denomination, group of people, usa ka grupo, usa ka iglesia, no gitukod ni Kristo nga musunod sa nakaplagan niyang pagtulunan sa balaang kasulatan. Munang ayaw ko dala-dala rin mo pakpak kay wag ka masubay sa gisulti ni Ellen White dias iyang basahon. Oh, klaro ba ka po? Laing pangutana. Laing pangutana. Laing pangutana. Yato na si Kapulo. Si Kristo matod nimo. Si Kristo matod nimo. Moabot ta diaron. Sige. Si Kristo matod nimo builder. Karon ang gitukod ni Kristo unsa man ang gitukod niya? Simbahan, di ba? Iglesia. Simbahan. Iglesia, group of people, Iglesia. katawhan. Daghan man kaayo ron nagtukod og iglesia. Ay na nasipya. Sa record. Di lagi ka kasabot anang iglesia. Sabaya. Wala pa ko mahuman. Sige. Daghan kayo rong iglesyang natukod. Na iglesia ni Kristo, na iglesia ni Kristo Alexander Campbell, na iglesia sa mga Mormons, iglesia sa Alliance, iglesia nga Kristohanon, na ay Seventh-day Adventist, na ay lokal, na ay Reform. Kana silang tanan mga iglesia, na ay Roman Catholic Church, mga iglesia Japon. Ang pangutanan nako, diri lang tas duha. Asa mang iglesia ang gitukod ni Kristo ani? Na makadugtong karon sa kasaysayan sa atong kalibutan. Seventh-day Adventist Church, General Conference o Roman Catholic Church? Okay, akong tubag. Ang akong tubag, wala ka nakasabot sa imong pangutana kay wa ka kasabot sa pulong church. Ha? Ang pulong church, brother Gapo, ang pulong church na gina na Christianity na. Asa mabasa? Wa mo mangutan Christianity ba na? Ayaw wag ka kasabot ana di. Kanagi mong imong mabud, wag ka kasabot kay ang imong gipasabot denomination dili church. Kay usara ng pulong church pag biyon kag church brother Gapo. Christianity na. Okay, Christianity ta. Sige, Christianity ta. Sakyan ta. Sakyan ta ka nang imong. Inside the Christianity, there are many denomination. Hinaut masabtari mo na brother Gapo. Okay. Sakyan ta ka ana imong Christianity ha. Ang gitukod ni Kristo Christianity. Okay. Sakyan ta ka ana imong Christianity, brad. Usa kay yun tuog yun kayo pagsupak-supak.
Kay na ako'y ipakita nimo nga ebidensya, dokumento. Oh, kadali lang ha. Kay ako tong pangitaon tong libro nako diri. Nawala na? Kuan. Ay gina Dagan kitang libro diri, Brad. Ay gina yung mga Asa libro, kadali- brother Gapo. Kana yung libro ba muna nagkaamong ba di nagkamutuog Biblia? No, dili na. Muna Dili man nagkaamong buti di pasabot, nagkamutuog Brad. Biblia, limang ka nga wa ka kasabot. Church, himuon imong denomination ng church. Kadali. Pagsulay. Kadali lang. Ayaw sa sapaw. Himuon imong simbahan Ayaw, ng sapaw. himuon imong simbahan ng denominasyon. Okay, ayaw sa sapaw. Oh. Kay mangita sa kong libro sa to ha ang libro diri kadali. Dara. Okay, dara. Oh, sige. Dali lang. Ang gitukod ni Kristo, brother Gapo ha, klaruhan ta ka, Dara. religion, Christianity. Oh, religion lagi, Christianity lagi. Sa dili siya Dara, denomination. Oh. Okay, sige. Oh, nara. Introduction to world religions and belief system. Dili kana. Katoliko ha. Oh, Pero, nindot sultihan talang ka, brother Sige. Eugene ha, iklaro na ko sa imo ha, nagamit mo mga libros protestante nga dili pud sa Adventista, nagamit mo protestante nga nagdapig sa Katoliko. Mo na ibantayanan nimo ug masabtan No, ang nimo ha. walay protestanteng mudapig sa Ay Katoliko, na, Brad. pagsulay ka, brother Eugene, pamatuganan ko na. Ayaw sa, dara ha, paminaw. Mubasa ko. Dinig ingon nga ang Christianity doon ay dagang religion. Una, ang religion, paminaw sa, ayaw sa sapaw-sapaw. Oh, magsipyat-sipyat, Ayaw sa ka na imong kalaki ba? Then he, doon ay gitawag na to nga religion nga Judaism. Paminaw sa, Sige, good. Judaism, Makasabot Christianity, Christianity, Islam. Hinduism, Buddhism, Munay, religion, Gapo. ayaw sa sapaw. Di, gitabangan ka. Confucianism, Shinto. Diretas Christianity imong giingon. Basahon na to. Itukod ni Kristo ha. Oh, Ang Christianity. nagtukod sa Christianity, buhat 11:26, mauna ang gipasabot sa Matthew Lagi, 16:18 nga gibel ni Jesus Christ, introduction religion ta. at belief of Christianity. Lagi. Okay, salamat Lagi, kay yun ka, Brother Introduction ta. Okay. Introduction ta ha. Introduction of Christianity. Take note. Christianity. Christianity is a religion that is very familiar to Filipinos. Yes. Because the Philippines had become predominantly Catholic since Tama. the Spaniard occupied the country. From 16th to 19th centuries. With the spread of Catholicism as one of their enduring legacies to the Filipino people, it is considered, ang Katoliko ha, gikonsiderar nga world largest religion. Kinsa ko no? Tinuod na siya. Gikonsiderar. Tinuod na. Tinuod, di ko musupa. Pero di na Roman Katoliko, dili na Romano Katoliko. Katolik na Paminaw siya. sa wapa ko mahuman. Sige. Di ba sayop yung kapil. A religion based on the teaching. Nakabase sa panudlo ni Jesus Christ, who is considered the Son of God and the Messiah or Savior. Akong pangutana, kay nagisgot man ni og 16th to 19th centuries. Gi-occupy na sa Catholicism. Pangutana, unsa man tong simbahana nga niabot sa Pilipinas niadtong 16th century? Roman Catholic Church o Seventh-day Adventist General Conference? Gapo, ayaw kong bitkas binuang ang mga pamahagi. Ang niabot sa Pilipinas, Sa binuang Christianity. pamahagi, Brother Gapo, ang niabot sa Christianity Pilipinas, man, Christianity. ha? Ug ang nagdala ng Christianity, Christianity denomination. Pagsulay ka, Brother Gapo. Lagi, denomination mo ka. Christianity ha? Ang Christianity ang di, giuyunan dahil ni mo ni. Ang Katoliko giuyunan dahil ni mo ni. Ang Katoliko di ay, ni-spread sa ni-spread sa Pilipino, sa Pilipinas, paminaw sa, nga, mauday ning Catholicism. Bagong taka, Unya, Brother kani Gapo. pag giuyunan pag ni mo ni, ayaw sa ba, giuyunan pag ni mo ni, nga, ang panudlo di ay, insakto kayo, nagikan yun sa ang Christianity. teaching, nakabase yun ni Kristo. The teaching based, paminaw sa ba? Based on Jesus Christ, who is considered the Son of God, the Messiah or Savior. Pangutana, ni adtong 16th to 19th centuries, kanila sa 16th centuries,
kang kinsamang Kristiyanismo nga naabot diri sa Pilipinas niadtong 16th century. Ang Seventh-day Adventist General Conference mga Kristiyanismo nga or kaning Roman Catholic Church nga Kristiyanismo. Dira tubagon ta ka Brother Eugene, hinaut ka makasabot ka og maminaw ka og di ka magbuot og pag og tubag Brother Eugene. Asa ni Ha? asa ning Brother duha? Eugene, akong tubagon ha. Klaro gid ni nako pagmayo. Ang giingon diyan na Brother Eugene dili Roman Catholic. Ang giingon diyan na Catholic. It means, unsabot pasabot. Lagi. The word Christian is Catholic. Unsa gani ang Catholic? Universal. Kay ang word nga Christianity, ang pulong Christian nilukop sa tibuok kalibutan, nagpasabot nga Catholic. Ang niabot sa Pilipinas, Catholic, universal, Christianity. Awa? Pero kinsa man ang nangulo? Ang nangulo usa ka denomination nga Roman Catholic. Pero dili na siya buti pasabot. Dili na buti pasabot nga Catholic kamo ng Roman Catholic mo'y Christianity. Kay apil ang tanan everyone nga nagtuog Kristo that is belong a Catholic. Di ba nga kasabot ba Okay. gapo? Basta Brad, Kristohanon gali ka kaning usa ka Christianity. Katoliko universal. Pero kanang nagdala sa Pilipinas lagi nga Roman Catholic ang gitudlo diya na based on Christ kay si Kristo ang Dios ug manluluwas. Pero kung imong tanaw ng bottom line sa Roman Catholic Church giusab ang kasuguan sa Ginoo. Kanang komentarista No. di ana, Brother Gapo, sa pasabton ta ka. Kanang komentarista di ana, Brother Gapo, sa imong libro, nakasabot ko nga ang iyang gitudlo based sa pagpaila ni Jesus Christ nga manluluwas, pero wala niya gisaysay diya nga ang mga Katoliko maoy ang Roman Catholic denomination mo'y utor sa pagkasupakan sa pulong sa Ginoo ug i-prove na kuno nimo pinaagi sa sulat ni Jose Rizal, Brother Gapo. Okay. Kadali lang, Brad. Oh. Nasayod ba ka, Brad, nga si Dr. Jose Rizal, before siya namatay, niingon siya, I will die as a Catholic. Na? Katolik ka ni Christian. Dili Roman Catholic. Unsa man to? Eh, basa diya nga, Unsa man tong I will Katoliko die as a ha? Roman Unsa man ni Catholic Brad. Church. No, Ay, Brad. masipiyat Unsa ka, man ning Brad, Katoliko ha? Paminaw sa Brad. Unsa man ning Katoliko ha kaning giingon diri sa Christianity? Ang niabot dinhi sa Pilipinas niadtong 16th century. Unsa man ning Katoliko ha? Brother- Kinsay Brother nangulo ani? Gapo, kung mabasa na ko nga nagpapatay no si Rizal pari sa Romano Katoliko, utuo ba ka Sa si Ellen G. White kinsay dili Romano gapapatay ni Katoliko? Rizal. Ha? Wa ko mangutana kinsay gapapatay ni Rizal. Lagi. Ang akong Ay, pangutana. di paminaw sa Brother Gapo. Kinsa man? Rhetorical ba? Paminaw sa baon. Rhetorical ba? Sa mga Paminaw. sinabot ha. Di man gud kamaminaw. Kinsa man? Ug sulay. Kinsa man ang nangulo aning Kristyanismo ha nga niabot sa Pilipinas nga ang ilang panudlo base ni Kristo. Kinsa man Basi lagi ni nangulo aning Kristyanismo. Basi lagi ni Kristo, batok anang imuhang komentary di ana gibasa, pero si Jose Rizal nagpamatuod nga dili siya musugot nga ang mga Pilipino ilaron sa mga paring Romano Katoliko, dili Ay, Katoliko. kadali lang Brad. Ako na, Brother Ang akong Gapo. pangutana. Brad, dili ra ba jud ko ignorante sa life of Rizal kay isa ka semester subject na mo ana. Dili kay karon di mangutana ko Ayaw. brother Gapo. Ayaw sa Brad. Pamino sa Brother Gapo. Inani ba? Kanili lang ba? Kani ba? Brother, Ang akong pangutana ba simple ra man kayo. Ha? Kani oh. Tawagi ka na mo. Kinsay nangulo aning Kristyanismohang Catholic diri sa Pilipinas 16 Catholic Christianity lagi century. na, Brother Gapo. Dili lagi kung Kisay musupak na na ulo. 16th century lagi. Romano Katoliko lagi nga denomination nga Christianity Oh. kuno nga isulod diri ha. Pero karon Brother Gapo pangutan-on ta ka. Kay dili ba ka ilado, dili ba ka mailad sa writings ni Ellen G. White. Karon mo mangutana ko ni Brother Eugene, kinsa may nagpapatay ni Kristo? Ani Jose Rizal? Paring Katoliko? Romano Katoliko? Dili. O pare ra nga Katoliko? Ha? Dili paring Katoliko. Kung mabasa na ang ako, Brother nagpapatay Eugene diri Gapo. sayo sa. Paminaw sa ba? Di lagi Brad. ko basa na ko nga paring Katoliko ang nagpapatay ng si Rizal. Ayaw sa ba? Paminaw sa. Ikaw, Wala man ta magisgot din sa kamatayon ni Rizal. Maipit man ka. Ayaw sa ba? Ayaw ko ilaral. Ipit naman yung kaane, karon. Karon, kaya ingon man ka ganina. Catholic is Christianity. Gituuhan dahil ni mo ni, paminaw sa, gituuhan dahil ni mo ni ganina, ni ingon pa kag, yes, sakto ka nang ni ang gibasa ni mo. Catholic Nga ang Christianity. Catholic,
Lagi-lagi nga ang Katolik maunang Kristiyanismo nga ang panudlo basic yun ni Hesus Kristo kinsa nga mao'y gikonsiderar nga manluluwas o sibyor. Karon ang pangutana kay gipangutana kanako nga kinsa ba ning Kristiyanismo ha nga niabot din sa Pilipinas ni nga 16th century kinsa nangulo niingon man kag Roman Catholic. Samantalang pag intra na ko basa diri ganina niingon naman ka nga dili na Roman Catholic. Ay di gini Ang kasabot si pangutana Brother Gapo. Wagi kasabot si Brother Gapo sabot. Ay sa. Ang pangutana nako kinsa man asa man akong tuuhan kani giingon nimo Roman Catholic o kani giingon nimo dili na Roman Catholic. Nya mutubag nako. Brother Gapo. Aga daw. Akong tubag ha, ang nagdala sa Christianity sa Pilipinas, Roman Catholic denomination. Church gyapon. Kami na Brother Gapo ha. Unya, gitudluan nila ang tao nga mahimo kunuha ang Kristohanon. Muna nakakomentary na diyan na Brother Gapo nga ang gitudlo ni sa Catholic is Christianity. Mahimong Kristohanon, mahimong Catholic. Pero mapamatud-an nato nga sadyang nahimo ng Christianity ang Pilipino, nahibalaan niyo si Rizal nga ang mga Romano Katoliko mangingilad sa Pilipino. Gipapatay sa Romanong Katolikong pari si Jose Rizal kay gisupak niyo si Rizal ang balaod sa Romano Katoliko. Karon pangutana Brother Gapo yara. Dawaton na nimo nga si Jose Rizal gipapatay sa paring Katoliko Romano. Kadali lang. Paminaw kung panagsa Brother Gapo. Karon kay Paminaw ba? Roman Catholic sa paminaw sa ba? Ay sa tanang kamatayong Rizal. We are not talking here about the life of Rizal. We are talking here about the Christianity. Ayaw sa ba? We are talking here about Christianity, not the life of Rizal. Asa, paminaw. Karon kay niingon man day ka nga Roman Catholic di ay ang awag aning nangulo anang 16th century. Dagi pagsunod sa Pilipinas. Pero si Jose Rizal nakabalo. Lagi. Bakaton di ay ang mga Romano Katoliko pari. Ayaw sa ba? Naaman tayo gitawag na to History of the Philippines. Basta ko na ko ni. Ha? Ang tayo problema the History of the Philippines. Ato basahon ni Brother Gapo, na ba kayo nulimit ang hiri niya, Brother Gapo? Basig na ano ba? Ay, wala di. Ay, pagsulay, no? Kadali lang. Pagsulay. Sige, sayang kaya wala. Okay, basahon na ko ning kwan ha. Basahon na ko ni ang tawag aning ni ang Philippine history. Kay nakapokus man ta ganin as Pilipino 16th century. Matud pas kasaysayan sa Pilipino, the greatest legacy of Spain to the Filipino people. Dili man ko moingon nga gisalikuay ninyo ni ang author kay si Dr. Sonia M. Saide. Dili baya ni Katoliko. Ikaduha gigamit ni Bacalares si Dr. Sonia M. Saide. Mao ra ni ang gituohan nga author. Now, niingon the greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity. Tama, especially the Roman Catholic religion. This religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ. Ang pangutana, supakon nimo, di na po di mo ni supakon. Pagsulay, Brother Eugene. Awa, ang akong tubag ha, Brother Eugene ha, dili lagi kumusupak nga ang Spain nga Katoliko mo nahimong ligasiyang Pilipino Kristohanon sa Pilipinas. Pero ako nga pamatud-an nga si Jose Rizal nakabalo sa bakak nga pagtulunan sa Romanong Katoliko. Kanang uturan wala nakabalo sa naibalaan ni Jose Rizal. So iyang gisulat nga ang Spain nga Katolik mo'y dakong ligasiya kay gituluan niya Pilipino pagkakristohanon. Pero si Jose Rizal nakabalo sa bakak nga pagtulunan sa Romano Katoliko. Di man ka maminaw. Okay, ani Brad. Base aning akong gibasa karon nga nadungog nga niingon kag insakto. Kinsay founder sa Roman Catholic Church base sa akong gibasa? Si Kristo o ang yawa? Sa utok anang utor ana si Kristo. Pero sa utok niyo si Rizal, dili di ay mao. Brad. Di paminaw sa Brad. Asa may kinsa di ay ang nagtukod sa Katoliko Romano base sa akong gibasa. Kisay utor ang libro ba? Kisay utor. Ang akong pangutana ba kaning libro nga Philippine history tao lagi. Pagsulay ni si Brother. Paminaw sa
Nito ka ni Rizal nga sinulat raman po ng Rizal. Sa history nito ko, pero sa author niya nga moingon siya si Kristo mo nagtukod sa Roman Catholic Church. Di ako Karon, na history of the Philippines man eh. Sa history of the lagi. Philippines man eh. Baligapo, Paminaw ha. baligapo. Karon, ang akong pangutana simple lang. Kinsay nagtukod sa Roman Catholic Church base sa imong nadungog sa akong gibasa kasaysayan sa Oh, Pilipinas. Ang Si akong Kristo ug ang yawa. ang akong nadungog, ang author ng libruhan nagtuo nga si Kristo pero dili mao ang gisulat sa Biblia. Pero sa history, Na. mutuo ko nga ang Spain, maoy usa ka dakong legacy sa Christianity sa Pilipinas. Pero kung utok na nga si Kristo yung ipunto diyan na sultian ta ka, bakak na igsuon nga pagsabot Okay. anang author anang libruha. Pero sa history nga yang Okay. nasabtan, mutuo ko kay naa siya, makatestify siya sa history sa Pilipinas. Pero about of Christianity, di ko mutuo kay wa siya kabalo o unsay sulod sa Biblia. Ang iyang gisulat, kanang Okay, iyang Brad. nahibalaan, nga mo'y gitudlo sa pari niya Okay. ng panahona. Brad. Sayon kayo, brother Gapo. Motuo ba ka aning Brad, motuo ba ka aning giingon nga ignorance of the history is lack of knowledge? Pastilan, brother Gapo, di lagi ko musupak anang about history, pero about Biblia, diha na ko musupak kay nagbuot-buot ka. Okay. Oh, Kay dili buot man day ka musupak Buot. about aning gitawag nato. Brad. Kay di man day ka musupak sa history. Lagi sa Karon kay ang Pilipinas. history ni ingon. Pero pag ingon siya, nga si lagi ba? Kristo na nagtukod, Sa paminaw, sa paminaw, sa kay paminaw, bakat sa- na. So, paminaw sa matod mo dili ka musupak sa history. History. Karon ang history ni ingon man nga si Kristo ay nagtukod sa Katoliko. Supako nimo lagi ni na history sa o imong sa likway. Lagi na- Paminaw sa wa ko mangutana gutok bali sa utor. Kaya kung Ang Tubag. klarong deklarasyon nimo Paminaw, ni ingon ka brother man. Gapo. Nga di nimo supakon. Oh. Paminaw sa ang klarong deklarasyon nimo Wagi karon ka ni kasabot, ingon ka brother man. Gapo ba? Nga dili nimo supakon. Ayo sa nga dili nimo supakon ang history. Karon kay ni may history sa Pilipinas ni ingon man nga si Kristo ay nagtukod sa Katoliko. Isalikway nimo ning history o supakon nimo? Huwag tubag. Ang history nga gipasabot niya sa author lagi, ang Spain nga dakong legasiyas Pilipinas. Pero kanang yang author nga mingon siya nga si Kristo mo'y nagtukod sa Roman Catholic Church usa na ka dakong baka kay wala na sa Biblia. Ha? Iyan ta ka ba nilga po? Isa-isahon na to niya. Isa-isahon na to niya. po, sabta ba? Pag-ingon nga, pag-ingon nga the greatest legacy of Spain to the Oh, Filipino history. people is Oh, history. Paminaw sa pag-ingon nga, pag-ingon nga the greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity. Sakto sayo. Sakto na, history na sa Pilipinas nga ang nagtudlo sa Christianity, God. Spain. Pero kung moingon na ka nga si Kristo, mo'y magtukod sa Roman Catholic Church, bakat na na kay wala Kadalan. Sayo. Ang pangutana ko, nasayop si Dr. Sonia inside the anis pag-ingon nga the greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity. Nasayop siya wala. Sakto lagi siya ang history sa Pilipinas lagi sa Spain nga dakong ligasiya sa Christianity sa Pilipinas. Pero kanang iyang komentaryo Karon. diha nga si Kristo mo'y nagtukod sa Roman Catholic Church, kana mo'y bakat. Namakak Kay na po siya. wala si Namakak Dr. na po siya. dito sa panahon ni Kristo. Paminaw sa namakak na po si Dr. Sonia inside sa pag-ingon niya nga si Kristo ay nga si katupod sa Kristo Katoliko. nagtukod sa Roman Catholic kay wala pa ng panahon na si Dr. Smith sa imong giingon sa panahon ni Kristo o wala Dr. yung Smith. record sa Biblia nga si Kristo mo'y nagtukod sa Roman Catholic Church. Ha? Okay, pangutana. Oh. Base sa Biblia, kay Biblia manghata. Dito mo gamit og istorya. Anak ba? Base sa Biblia, kinsang tawhana karon ang nagtukod sa simbahang Katoliko? Dili maonis Kristo. Unsang tuiga asa niya gitukod? Gini kasabot Unsay Biblia po sita sa Biblia? Nganong moingon magag Katoliko? Ingna nga sige. Roman Catholic Church. Kay kung Katoliko lagi Christianity lagi Base na. sa Biblia, kinsay nagtukod sa Roman Catholic Church kana. kung dili mao si Kristo? Unsay sita sa Okay, Biblia okay, mabasa? tubag. Walay mabasa nga gitukod ni Kristo ang Roman Catholic Church kay walay Roman Catholic Church sa Biblia. Ang gitukod ni Kristo sa Biblia, Mao lagi. Christianity, religion, denomination. Ang pangutana ko mao. Kay wala man kay mabasa Wala nga si Kristo mabasa. nagtukod og Katoliko Romano. Okay, mangutana Kinsa ko man di nimo. ay nagtukod sa Roman Catholic Church ug dili si Kristo? Akong pamatudan, ang nagtukod sa Roman Catholic Church, ang Kinsa? katawhan nga nagsupak sa sumbos Ginoo. Kay Oh, walay specify mabasa kinsa? sa Biblia. Basta walay Kinsa mabasa bali? sa Biblia. Kinsa man? Tao ang nagtukod. Kinsa man ang mga yan. tawhana? Kinsa man na? Ang
Kanusa na Ingon sa gitukod? Biblia, tawo. Wala na nag-ingon og sigapo. Ang giingon dunay tawo Wala, ang di ba? usab sa subos Ginoo. Naman ka, o asa man karon nag-ingon ang Daniel Biblia nga 7:25. dunay tawo. Daniel 7:25. Pamina sa asa man karon nag-ingon nga dunay tawo nga nagtukod sa Roman Catholic Church. Sitas. Wa lagi mabasa lagi ang Roman Catholic Church ug wala po na ba nga way mabasa Awa nga man. si Kristo nagtukod sa Roman Catholic Church. Ha? Kami mong binuang nga mga mawala punta. lagi. May lagi mangutana ko nimo, very Yung kinsa critical. man gyud ay Mabasa nagtukod ba po aning ni nato? ang Katoliko Romano? Mabasa ba po nato Bebe, nga si Kristo pamina nagtukod ba? sa Roman Catholic Church? Mabasa dili. Dili ba ani ba? Tumagasa. Brad, ani ba? Tumagasa. Mabasa sa Biblia nga ipamugot. si Kristo nagtukod sa Roman Catholic Church? Mabasa dili. Pananglitag na ako'y mabasa. Roman Catholic Katoliko Church. ka. Roman Catholic Church. Pananglitag Lagi. na ako'y mabasa. Roman Catholic Church. sa Biblia. Admitahon nimo nga 7 lagi. Sige, Pag sige, na ako'y sige. mabasa. Oh, sige, Admitahon nimo oh, karon nga atong klaro. 7th-day Adventist. Atong klarohon. Sinaguga siya Paminaw sa brother Gapo. Kung mabasa nimo o sa gitukod ni Kristo, Matthew 16 versikulo 18, nga ang gitukod ni Kristo, Roman Catholic Church. Sige, Oh, di ka bakakon. pag mabasa, pag mabasa ko sa Biblia, letra por letra, Nga, Roman Catholic admitahon Church. mo karon nga ang 7th day, admitahon mo karon nga ang 7th-day Adventist sinaguga siya wa. Nganong ingon kuan nga Puta na. sinagugas yawa nga Awara. nga Christianity man na. Challenge man. Ang gitukod Challenge man lagi ni ako. Kristo, di basaha. Nga Roman Catholic Church sige. ni Kristo ang Kung na nagtukod. ako'y mabasa karon sa Biblia nga ang Roman Catholic Church letra por Mao'y letrang gitukod mabasa ang ni gitukod ni Kristo. Dawaton ba nimo karon nga ang 7th-day Adventist nga denominasyon nga giingon nimo sinaguga siya wa? Ayaw na ko ing nga dawaton pa na ako. Agoy. Ako'y nangutana nimo. Naay mga naminaw magtimbang-timbang. Sige, basahan ni Kondisyon man eh. Nganong imo Kondisyon magkondisyonan man eh. nga nag-sharing man ta? Ha? Ay, imuha- Brad, naingon ra ba imuha Kristus kuno kay- Biblia? imuha kuno kay- San Marcos 16. Oh, naingon si Kristus Biblia ha. San Marcos 16:16. Oh. Ang mutuog magpabunyag maluwas. Apan Sige. nadili So, kung silutan. dili ko mudawat, kung dili ko mudawat, so di Ay, ka mabasa. bisan pag Brother Joseph, din. no, So, kung di na ko dawaton, di ka pwede basa. mo Subot pasabot nga Pwede mangingilad mo ka. ko. Dili Dili mo mo itugan. mangingilad. No! Kung tinuod ka, Biblia man akong gipuiran. Kung tinuod ka nga taos Ginoo, basa ha. Kaya ang katungdanan sa taos Ginoo ang pagpahibalo sa kamaturas Biblia. Ug nganong imo nang taguas na Okay. bitaw. O, kana Kung ba? mabasa na ko karon. Kung mabasa na ko karon. Dawaton ba nimo? Pamina sa kondisyon ta niya. Kay dili masilbi og wala tay kondisyon mo basa lang kay wala ipik. Unsa man nila Kay si imo Kristo brother? Unsa man Kay- imong tuyo kay si- brother Eugene? Unsa man gid imong Ang tuyo na day? to, Kanang dire. pagpakailap sa Ang kamaturan. tuyo na to, dire. Pag-irok sa imong isig katawo. Okay, sige. Oh. Kamatuoran man kay imong gusto. Oh, basahan Kung na. mabasa ko Lagi. karon, magkatuloy Basahan. magpabunyag na ka. Aw ba si ay magpabunyag ko? Daghan pa man Eh, ano ng Biblia. Basin, ayaw lang basin. Ayaw kay nga Ayaw lang dili basin. ko magpukus sa usa kay nagmangutana ko kay katungod sa tao ingon ang Ginoo si Jeremias 16 pangutana. So kung mabasa nimo ikaduha na kung pangutana basi og imo gining matubag kay ang unang Pinutres 15 kung matubag niya tanang pangutana muuban ko kung matubag nimo. So karon Okay. kung matubag nimo Niingon na mas Kristo sa San pangutana. Pamina ha. Basa sa brother. Niingon man si Kristo Basa sa ba? San Marcos 16:16. Aminaw ha. Niingon si Kristo ha, ang mutuo og magpabunyag maluwas, apan ang dili mutuo silutan. Karon kay di man tuyo sa simbahang Katolikong silutan ka. Basa sa lagi Di ang man mutuo tuyo. ko. Ay, asa wa pa kumahuman. Di man tuyo sa simbahang Oo. Katoliko masilutan kag laglag ka sa impierno, kun dili luwason man. Ang pangutana kung mabasa ko magpabunyag na ka. Sige, basta kay imo matubag akong pangutana mo tuon na ko kaya ang pagtuon Di man nagagikan man ka. sa madungog. Oh, ang pagtuon Di man ka nga lagi, nabay paminaw. mabasa sa Oh, Biblia. ang pagtuon nagagikan sa madungog. So padungga ko daan, aron mo tuo ko. Ha? Kaya ayaw ko patuha sa sige. tangawa pa nimo gibasa. Oh, sige basa sa nga Roman Diya. Catholic Church si Ah. Kristo ang nagtukod. Sige. Basa na ko. Basa Kana ba? ha. Diya, basahon ako ni niya. Kinsay utor na brother? Basaon Mangutana ako, sa ah. ko, kinsay utor na? Yeah. Biblia man eh, Holy Bible, Holy Bible. Confraternity Oh, St. Joseph Edition. Kinsay nagtukod, kinsay nagsulatan na, kinsay writer na. Pagkila sa Before Biblia na. before sa niya to basahon, kinsa lagi utor ana? Kinsa imprimatur? Autor ani, wala akong pa. basahon. Oh, kana ba? Si San Mateo mo, Dili. akong basahon. Ba kinsay nagprinta na ba? Kinsa unsa na nga mga translation ba? Imprimator. Oh, imprimatur.
ba? Sige. Imprimator. Kinsa, Katoliko dili. Imprimator di ay. Katoliko. Ay, Katoliko. Oh, Sige, Katoliko di. Ay, Biblia man ang atong sabot. So, Katoliko ba Biblia dati sa man. inyo? Sige, Basa. sige. Basahon ako ha. Basahon ako. Basahon ako. ako Anay yung siyo to di pagdudaan. atras ta. Sa 17. Ayaw sa akin magbasa pa ko. Ingon kang magpabunyag ka. O niya. Lagi, so Katoliko Anay yung primator. basa ta 17. 17. O di man. O Lagi, ingon ka ang Katoliko imprimator Katolik, sumot pa sabot na dapig sa inyo o kamo na nag-translate o kamo na nagbuot-buot anang mga wording niya. Natural. Okay, sige. Kaya ako kung Natural basahon. kay basis. Ay, paminasa. Sige, brother. Natural Kaya basig mo sa mi kay ka na basig mo base sa ninyo. Natural kay base sa Oxford Companion of the Bible, the New Testament is a Catholic letter. Amo na, timanan mo na. Sige, basa. Karon nagingon man. Basahon ang Bless them Simon Barjona. Ayaw sa. Sige. Wala. Ambil ko Nagbasa magbay, man ang ambil Biblia. ko nga kung kwan diya Nagbasa man ang Biblia. Paminaw sa. Oo, nagkisi-kisi na mga. Ato lang itandi sa Greek Bible kung naa ba na imong giingon nga Romano Katoliko. Paminaw ba? Brad. Sige. Inani ba? Ang imo manggod Sige, basa lagi niya, nga deklarasyon. Basa. Ayaw sa ba? Ayaw ko dadaan ang imong Greek Bible. Kaya in the first place, wala ra ba yung kagadala di Greek Bible? Ay, na ako'y Greek Bible dire. Ang deklarasyon nimo paminaw sa. Kasi, Uy! Na ako'y Greek Ang Bible. deklarasyon nimo, paminaw sa Lagi. ba? Ang deklarasyon nimo naabay mabasa sa Biblia. Biblia ha? Nga, author Nga. lagi. Ang author nimo lagi, Ayaw, Katoliko sabaw. ang nag-translate. Ay, O, sige. naku, Brad, ayaw ko pasakyan Mutuon ako, brother Gapo. Okay, basa. Paminaw sa ba? Sige. Ayaw ko pasakyan na imong autor. Kaya in the first Ang place, tumutuon na Biblia tayo ang dito. atong sabot. Lagi. Wala ta magbase dire ko sa bersona ng Biblia. O, Ayaw ana nili ra ko ba'y pwede o patuwa sa mga kinidire? bugos. Daghan magbubugos Ang na ato Biblia, pa din brother iba. Gapo. Ha? Sige, Dili. sige. Paminaw Brother Gapo sa- tayo sa kadali. Ang Basahan hapon niya, nimo, kaya akong Biblia. basahan sa Greek Bible. Sige, kung tinuod ba ng imong O, di, ha? translation, kay bugos na. Sa paminaw sa. O, na ako'y Bible. Di, say bugos. Bugos na imong Wala man ko mga translation. tanag na bugos ba ni Biblia ha? Buhat-buhat Ang ko rin yung imong deklarasyon original ka. Bible. Sige, basa. Magpasapaw may di na lang ko sapaw. Ayaw, dili, brother Gapo. Basahan lagi ng imuhang translations Katoliko diya. Kaya akong basahan sa original na sinulat diri as Biblia sa Grigo nga pulong kung naabay Roman Catholic Church. Okay. Yeah, kung Kaya kung Roman Catholic ni sa Greek Bible. paminaw sa Sige. mo lagi. Ayos sa ayos sa sapaw ba. Ma-explain pa man ko. Sige. Kanang Greek Bible nimo nga imong basahon, normal mo pabor ko ana nga way mabasa. Aw, narade. Unaha, Subot mali- pasabot nga Diyos sa ninyo. Paminaw sa ba? Ayaw sa lagi sapaw-sapaw ba? Kay wa pa man ko gabasa din mo explain sa ko kay unhan lang ti kadaan ba? Kay mo kumuna imong rason. Una, ang Greek Bible walay mabasa sa Biblia nga Greek Bible nga Amen. one holy Catholic Oh, apostolic. ako'y- Paminaw sa ba? ako'y mapagpag ni Walay Brother mabasa nga one holy Catholic. Paminaw sa brad ayo sa Sige. sapaw brad kay. Sige, gusto Juan. ko kasabot Sige, mo ani sige, karon. lagi. Juan, Ani ayaw sa sapaw. Kay si Kristo og ang yawa ga conversation naminaw bing yawa ni Kristo. Ikaw di ka minaw labo ka sa yawa ani Otro niya. kang di maminaw ba ya? Paminaw ha. Oh. Niya ang kanang Greek Bible nga imong basahon tin-aw nga wala na mag-ingon nga one holy Catholic Apostolic Roman Church. Rason dili bias ang atong Ginoong Hesukristo. Nasuko na manggali ka ni claim ko ana nga wa man na. Ayaw lagi magsapaw-sapaw ba? Ma-explain ba man ko? Sapaw. Pag Naminaw lagi ko sa ayaw sa Gitabangan taraga paghilom ba po. sa pag- Sige. paghilom lang. Oh, lagi. Paghilom lang. Karon ang niya nasuko na manggali ka kay ngano Ay, man nasuko ka, niya gusto mo nireklamo ka nireklamo na manggali ka ingon manggali ka nganong giklima na ninyo nga may mabasa ang rason dili gumusugot si Kristo nga naay mag-claim daghang mag-claim so the fact kay ang Katoliko nag-claiman So inyong mauna giusab. nga, naay mga sa Inyong the fact giusab. ang Katoliko nag-claiman mauna karon nga naa ko'y basahon nga bersyon sa Biblia nga binase mismo sa Sa kasaysayan. Katoliko. Take note, Okay. ang Biblia kasaysayan na. Basahon na ko ha, kay ingon ra ba siya ganina nga magpabunyag na kuno siya. Okay, Kay sige. dili siya magpabunyag. Sayang, Brother Gapo, naagyo sa naputol-putol yung badistang signal. bot-boton karon. Nagputol-putol ang Paminaw signal, sa- Brother Gapo. Nagputol-putol ang Na- signal. Sa nagputol-putol kamayo ni kong signal putol-putol. Brother Gapo, Okay. nipilit ka, Brother Na- Gapo. Ikaw Hinay mo signal, Ikaw Brother man Gapo. ikaw man nitapot. Imo o Okay. ako baka signal, pero nga ako continue.
Sa maning mubasa na ko pilit-pilit man. Oh, pilit-pilit imo signal brother Gapo. Imo signal nagpilit-pilit. Dili imo hara. Dili walay Pasok way kini akong problema signal sa diri, ako, oh. way problema sa ako, brother Gapo. Walay problema sa ako ang signal diri kay continue ang ako ang pagsulti. Ang imong naong mo pilit-pilit. Continue pud ako adri, continue pud adri. Sige. Karon ang pangutanan nako niya. Walay sabadistang butbuton ha. Ingon siya mabasa, magpabunyag siya. Biblia kong basahon. Di mabasa mo tuon na lagi ko brother Gapo. Brother Gapo. Bisag dili pa nimo basahon, mutuon ako. Basa na ko. O mutuon ako brother Gapo. Di na lang ko mubasa kay mituon naman ikaw. Mituon na lagi ko nga ang imong Awana. gibasa ay translation Yes, nga giusab sa Katoliko. Biblia dahil nga Wala inisab sa akong Katoliko butang kaya giusab, bali. niangkon man Ay, sa- day ka nga Brother, ang original nga Bible wala na. Dili na lang ko mubasa kay mituon naman ikaw. Bituon na lagi ko nga ang inyong gihimo giusab ninyo ang sulat sa Biblia sa Grigo. So tinuod ang propesya sa Biblia sa Daniel 7:25 nga ang Katoliko maudi ay ang nag-usab sa kasuguan sa Ginoo, brother Gapo. Ha? Kay imo giangkon nga ang imo basahon na lang. sa original Basahon Bible na walay lang. uban Catholic Church pero karon Brad. ninyong gipagawa sa Katoliko nga giusab na ninyo gibutangan ninyo og Roman Kadali. Catholic Church, brother Gapo. Basahon na lang ako ni. Basahon na lang ako ni kay Pakang. basahon na lang ako ni kay in the first place alang na lang pos naminaw niya. Di ra ba ko mutuog sa badista nga butbuton. Ingon nimo ganina nga babasa. Niingon ko basta lagi. mabasa Ingon nimo. ko. Wala ka na mutbut. Lagi. Ingon nimo ganina magpabunyag kag mabasa. Sige. Wagi di mo. Karon, ang pangutana. Basahon na ko ha. Putol-putol. Blessed are you, Simon Barjona. For Putol-putol. flesh Brother and Gapo. blood has not rebel. Paala kag putol-putol Di sa masabot. basta sa ako wala. O di masabot For Brother Gapo. flesh and blood akong balikog basa ni niya. Blessed are you, Simon Barjona. Brother For Gapo. flesh and blood has not rebelled this Di- to you. di madungog. But Di mo my tinuod, Brother Gapo, Father sayang. in heaven. Ayun na. And I see you today that you are Peter. Upon this rock, I will build my one holy Catholic Apostolic Roman Church. Ay, karo kay Brad. Okay. Impas. Ako kunin mo mutana, Brother Gapo, be. Ako kunin mo Sige. mutana. Because tinuod man kasi tagay ko kay ganina ra mo pinangutana. Ako yung mangutana sa imo. Okay ba? Karon. Okay, sige, mangutana ko. Para patas. mangutana Brad, ko. para patas ta, para Ganina para ra man patas ta, kadal lang ha. Ganina ra man yung pinangutana. Para patas ta. Patas lagi na ko'y nabasa. Sa kadalang. Para patas ta na naman ko'y nabasa. Pag-provide kag translation sa Biblia ang nag-ingon, I will build my one Seventh-day Adventist Church General Conference. Now, para patas ta. Nangutana man ka, mangutana pud ko. Ano ba para patas ba? Dili ba? Okay, kanang imong gibasa. Ani ha. Translation na sa inyo gibuhat-buhat nga mga translation. kadali- Kamo na lagi ba? nagbuhat og translate Brad. sa Biblia. Karon mangutana ko. Asa lagi mao lagi. Asa ko? Asa. Ringan ko. Sa kadalang Mangutana ha. ba? Para makapatas ka niya, Dili. pangita og translation sa Biblia nga nag-ingon Seventh-day Ayaw, Adventist. kay dili mi General bias. Conference. Dili mi pareha sa inyo nga bias magbuot-buot og translate og Biblia. Kami nagbase mi sa original nga pulong sa Biblia. Wala mi, dili mi pares Katoliko nga magbuot-buot og bias. Tanawa ang Biblia nga nailogo Kami- nga tanawa ang Pwede Biblia nga na-translate nailogo na. nga Oh. Seventh-day Adventist. Lagi. Paminaw ha. Tanawa ko na. Tanawa ang Biblia nga nailogo sa Seventh-day tanawa Adventist. ko Nakita no, ninyo? kung isa yung Tanawa ha. Igor ra gid mi nag-publish na Ay, brother wala, Gapo. wala. Igor ra na Wala, nag-publish na inyo nga na, oh. Lagi pero Igor ra na nailogo, ha? nag-publish. Oh, Nag-publish sa niya na mahayag sa 70. Paminaw sa Paminaw Brother sa Gapo. ang pamahayag sa 70 Adventist. Brother Gapo, mahadlok na ang Dili pangutan. kadali lang, Brad. Kadali lang, Brad. Nakabalo na ko. Kadali lang. Brother Gapo, mahadlok na ang pangutan na ko. Ako ba? Mahadlok na po. Wala ta mahadlok pang Pilit na po na yung Ayaw sa. Malipay pa manggalitan. Mo pahayag pa ko. Mo pahayag pa ko. Kaning di ang Ganina naman ka, kaning di Brother Gapo, ang pinangutana. nga na ay Wala ko ta nagsabi. Wala ko mamupahayag pa ko ba kay mo paluap pa ko ba kay Pahayag pa ka. paminaw sa ba mo follow up sa ako kay ngano man Pero- gidinay man gud nimo to kay ingon ka nga gama-gama ra na ninyo Oo, Katoliko tinuod. puras to Ako nga pamagutan. makaingon ka Ako nga dili pamagutan. ayaw sa ba
for us to know nga makaingon tag dili bias, mong gamit pud tag Biblia nga nailugong sa badista, yan o. Sige, basa din Roman Catholic Church, kay para mutuon ako. Sige, nag-ingon sa ilang pamahayag, kung mabasa paminaw niya sa Roman ba? Catholic Church Japon. Ayaw sa ba? Ayaw sa ba? Wala pa ko mahuman. Sige. Oo, wala ko mahuman. Mao nang magsapaw-sapaw kay na usa man ning Ani para maklaro na. sa ilang pamahayag, ayaw sa ba? Sa ilang pamahayag sa last part sa Biblia, kining gitawag nila giyas pagtuon sa Biblia. Niya nagiingon diri nila ang iglesia. Unsa man ning iglesia? Ang iglesia matod pa nila universal kon Katoliko. Universal Katoliko man. Christianity lagi. Karon kay Katoliko man ning ano? Ingon sila no, ang Iglesia Katoliko no. Matod pa sa atong kasaysayan nga gitawag kasaysayan. Matod pa sa gitawag na to non-sectarian nga diksyonaryo. Ang The New Lexicon Webster Dictionary Volume 1. Matod pa Catholic, the original Christian Church. Kinsa man ni sila? Member and subscriber to the Universal Church, member of the Roman Catholic Church. Wala masayo pang Biblia nga akong gibasa. O niya, masayo gidungagan lang. Now, sige, brother ka po. Pangutana ko. Kamo naman nag-ingon ana. Pag-provide ko no kag ebidensya. Sige, Brad. Pag-provide ko no kag ebidensya kung dili si Kristo ang nagtukod sa Katoliko kinsa man. Provide. Sige, mangutana ko para ma-provide nako. Sige, mangutana ko para ma-provide nako nga bakakon mo. Di ba? Sige. Ang akong pangutana mo ni brother ka po ha. Sige, ang akong pangutana mo ni. Dawaton ba nimo nga sa original Bible walay Roman Catholic Church? Dawaton dili. Gidawat ako na. Okay. Paminaw, gidawat ako na. Next question. Okay. Kay gidawat man nimo nga wala day mabasa Roman Catholic Church. Dawaton ba nimo nga gidungagan sa Roman Katoliko? Romano Katoliko ang Biblia. Ang pagdo. Ha? Okay, tubag. Wala mo ko nagdubag. Dito sa original. Sayo sa brother. Dawaton ba nimo? Ang inyong gidungagan. Ayaw sa ba? Ayaw sa ba? Wala man ko nagdungag. In the first place, ego naman kong nabasa. Dili man ikaw nagdungag, ang Roman Catholic Church nagdungag. Kaya akong basahan, follow-up question. Okay, tabag. Brother Gapo, tabagon ako. Tabagon. Iklaro sa akong pangutana. Mo ni akong pangutana, Brother Gapo. Kay gidawat man nimo nga walay Roman. Pulong Roma ba? Roman Catholic Church. Kay gidawat man nimo nga walay Roman Catholic Church. Karon sa imong gibasa nga imprimatur Katoliko, duna na may mabasa nga Roma. Ang akong pangutana, gidungagan o wala? Tubag. Gidugagan wala. Gidugangan sa gi-insert sa simbahang Katoliko. Paminaw sa bayo sa sapo-sapo kay tubag pa man ko. Gitubag nimo salamat. Gi-insert na sa simbahan. Natubag na. Palagi Gi-insert na sa simbahang Katoliko. Ay paminaw sa brother. Gi-insert. So gidungag. Gi-insert na gidungag na sa simbahang Katoliko. Binase na sa mga standard nga referensya. O paminaw sa bayo sa sapaw. Sige. Og makadugtong ta sa kasaysayan ana sa kalibutan. Kay Brad, awing-awing man kayo Brad. Magdungag kag 70. Paminaw sa ba? Awing-awing man kayo. Hoy, paminaw sa. Awing-awing man kayo Brad. Kung magdungag ka diag, I will build my 170 Adventist. Wala na ko nagisgot ang 70 Adventist. Onya sa kasaysayan dili makadugtong. Mauna para makapatas kaning niya, mag-provide kag version sa Biblia nga naay mabasa 70 Adventist General Conference sa Mateo 16:18. Kay kun dili lagi sa ba? Sige. Sa Biblia dili ni sama ninyo nga magdugang-dugang mo sa Biblia. Inyong gidungagan ang wala masulat sa Biblia. So dili mi parehan ninyo kung dili magbutang og 70 Adventist kay nakabalo mi sa tinuod sa Biblia. Diara, tubagon. Bagon pagay pangutana. Tubagon na to ha. Nganong dili mo magdugang? Tubagon na ko ha. Kay bawal man ta magdugang. Ay sa pamilya sa ba? Yayaw sa lagi sapaw. Nganong di mo magdugang? Una in the first place, bayi mo mong awing kung magdugag buda nagbiblia nga inyong gibutang ang 70 Adventist. Pamilya sa ba? Ayaw sa lagi sapaw pa. Dili lagi. Mag-explain ka mo. Rason? Kumudugang mi, naghatatang awing. Dili ka po. Kumudugang mi. Umuuban na mi sa inyong awing. Nagdugang-dugang sa Biblia. Kung mahimo mong awing, ayaw mong ang Katoliko. Ikaw na ba nag-angkon? Ikaw na ni-angkon nga kumudugang sa Biblia, awing. Kung among dungagan ang Biblia sa Biblia. Paminaw ha. Lagi-lagi ba? Paminaw sa akong explanation.
paminaw sa akong explanation para magkasabot ka. Kaning 70 Adventist, nganong dili sila ganahan ayaw Magdugang. ayaw ba sa unsa man ni? Lagi. Maminaw ka o dili? Naninaw ko sa imo. Kaning mga 70 Adventist, nganong dili ni sila magdugang sa Biblia nga ilang i-insert ang one Tama. I will build my 70 Adventist. Adventist Church Oh. General Conference. In the first place, kung mudungag ni sila, mag-provide ni sila og version sa Biblia nga gi-insertan nila og 70 Adventist General Conference, masango ni sa kasaysayan. Og ang tanang kasaysayan sa kalibutan nga mga libro standard reference, apilang kasaysayan sa Pilipinas, magprotesta, magwilga siguro. Oy, di ba ni mao'y gitukod sa Ginoo nganong ga-insert man eh. Mauna nga mamahimo mo awing. Okay. Mauna nga Pero kung mahimo dumagan mo na awing. akong pangutana, Ayaw Brigado. iya mo Sige, ang explain simbahang Katoliko. Darga po. Unsa? Dungagan na akong pangutana ba? Kay pertinidhan ang pangutana sa ako unya. Ang ako pertira sa yuna duhar ka buk unya maimo na imo explain na pud ka. Ito. Dungagan na akong pangutana Darga po. Dara akong pangutana. Sige, lahi pangutana. Oh. Gidawat man nimo nga inyong gidungagan ang nasulat sa Biblia. Ha? Gidawat man nimo nga inyong gidungagan ang nasulat sa Biblia o inyong gidungagag Roma. O karon. Nag-ingon man ang Biblia sa Pinadayag 18, versikulo 2 ngadto 4, ang nagadugang sa nasulat ni ining mga pulunga pagadungagan ang ilang mga silot. Dawaton ba nimo ni nga kamo ni? Dawaton dili. Dawaton ako na paminasa. Okay, okay. Okay, dawaton. Paminasa. Ay Okay, paminawa sa ko sa explanation. Sige, salamat. Dawaton na ko ng statement di San Juan kana repirado na sa gitawag ay paminasa ba? Kana repirado na sa libro ni San Juan. Ningon si San Juan, ang magadungag ni ining libruhas panagna, amen. pagadungagan Ang silot. paminaw, pagadungagag silot Tama, sa Ginoo. amen. Karon kinsa may gadungag-dungag Walang ani? question. Katoliko? Paminaw sa ba? Katulad Karon yan ko na karon pinili kinsa mo may nga nagdungag-dungag. Ayaw sa ba? Yan ko na ninyo, wag kamo nagdungag-dungag. Nagtubag pa ko. Mm. Tama man ang giingon ni San Juan. Tama Paminaw ang ha. gidaan. Tama ang giingon ni San Juan. Hoy, paminaw sa ayaw sa bagsapaw. Oh, sige, Tama sige, ang Brigado. giingon ni San Juan. Huy, ayaw sa sapo kay magtubag pa ko. Tama ang giingon ni San Juan nga di ta pwedeng magdungag sa iyang mga libros gipadayag kani mga panagna. Ang pangutana, kinsa man ang katumanan anang nagdungag? Katoliko Ay, kamo di ang naman. una ganinin niyo, wag kamo Nagdungag mo nag-usap. ayaw sa ba? Paminaw sa Oh, sige, sige, mahuman. sige. Nagdungag-dungag mo og mga sinulat ni Ellen Goodwhite nga kunuhay panagna niya nga wala naman ay labot ni San Juan. Ay nako. Eh, dugang pangutana, Ipahit pa Brigado. ni mo sa Katoliko. Briga po, dungag ko, briga po. Dugang, ang akong pangutana mo ni Briga po. Gidawat naman ninyo sige. nga kamoy nag-usab sa Biblia. Tama? Gidawat po ninyo nga, kaya magdugang, dungagan ang silot. Nyara kong pangutana, Brother Gapo. Pagkasayon tayo. Ang Dito ba? ang giingon sa Biblia, Brother Gapo, nga dungagan, ang sinulat ni Ellen White o ang sinulat sa Biblia nga giusab karon ako kinsa man dira ang karong pangutana biga po kinsa may nag-usab sa sinulat sa Biblia si Ellen G. White o ang Romano Katoliko kinsay nag-usab sa Biblia Normal. kinsay nag-usab Romano Katoliko si Ellen White tumaga Sa kadala Biga po. wala man giusab paminasa wala man giusab Ay. paminasa bayo sa sapo sige nagtubag pa ko sige sige tumaga nga wala na po giusab Mayra mga mangutana pero og mangutubag mo minaw. sige tumaga nga wala na po giusab sige Wala in the first place wrong nga pangutana nga naman in the first place wala man giusab sa Katoliko ng wala na Biblia. po giusab Gido Gigangan lang og kamatuoran. Paminaw sa ba? Okay. Ang pagdungag ug ang pag-usab lahi. sige kuno Kana kay Walang gi-insert question. paminaw sa ay sayo sa bawo pa ko mahuman. Umbatin mo gadayon. Pag-insert nato og one Holy Catholic Roman Church. One Holy Catholic paminaw sa one Holy Catholic Apostolic Roman Church. Sakto ba ng pagdungaga na? Insakto. Nga naman, una, ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Ayo sabaw. Sige. Una, ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo usa lamang. San Mateo 16:18 o sara, wala moingon si Kristo, I will build my churches. One ra, church. Unya, ang ubos po na sa usa lamang ka founder nga mao si Kristo. Now, Sige. ikadua, holy nganong ayo sa ba? Holy nganong holy man. Kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo balaan na kay siya mismong nagtukod balaan man. O ikaduha nga na imong balaan,
tungod na kay dunay mga santos nga nagpakamatay sa simbahang Katoliko, ang uban ani mga martir. Mao na nga tawag aning ni kamo, di mo bisag santo na lang gali waya mo. Ikatulo, one Holy Catholic, nganong Catholic man kay malukpanon ang simbahan nga gitukod ni Kristo. San Mateo 28:19, lakaw kamo sa tibuok kalibutan. Mauna nga sa San Marcos 16:15, panglakaw mo sa tibuok kalibutan. Isang yaw bayong balita. One Holy Catholic, mo nang universal. Roman apostolic, ganong apostolic man. Tungod kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo, gipahimutang niya diha sa hustong pasukaranan mga apostoles. Nya natukod ang iya simbahan, buhing saksi ang mga apostoles. Si Kristo nagtukod saksi mga apostoles si San Pedro, gitagaan pagid niya Yahweh sa gingarian sa langit, authorization. Wala pa na gipaduplikitan nga gihatag ni Ellen White. Ikatulo kaning gitawag one Holy Catholic Apostolic Roman. Anong Roman man? Tungod kay ang Roma maoning nahimong sentro sa pagtuong Kristiyanismo. Roma 1:6-7 unya pagka-8 nagpasalamat pagid si San Pablo nga ang pagtuo sa taga Roma nasangyaw sa tibuok kalibutan. Sa pagtuo sa Roma naabot sa Espanya padulong sa Pilipinas. Sakto yang giingon ganina nga mga Roman Catholic ang nangulo based on the teaching of Jesus Christ. Now ang pangutana, nasayop ba ang pagdugang? Wala, kay in the first place boto ang kasaysayan. Mo nang niingon sa ganina di mi magdugang kay nga naman og magdugang sila mahimo man siyang away. Kay ang kasaysayan nigsingit Katoliko may gitukod. Unya og ipasegregate pa ginang ilahang Seventh-day Adventist Church. Binisaya ikapitong adlaw sa pagbalik sa simbahan. Ang simbahan ay mo balik. Continue na. May mo yung awing. May nga nga. May mo yung Yamong day minimum. Sige, lain mo na. Ang pumunta na, gidawat na nimo nga inyong giusab ang Biblia. Karon, diingon na po ka nga wala giusab kay gidungagan ra. Sige, karon. Dili ko sa imong punto nga wala giusab kay gidungagan ra. Karon, ang nakabutang dito sa Greek Bible, walay Roman Catholic Church. Pag-abot karon diri sa imuhang Biblia nga gibasa nga imprimatur Katoliko, nuod naa nay Roman Catholic Church. Karon ang pangutana, nausab o wala? Nausab wala? Okay. Wala na nausab. Wala nausab karon. Wala na nausab. Wala na pangutana berga po. Pamilya. Mo explain sa ako. Sa Greek word, na lagi na ko na yung punto lagi. Sa pamilya sa berga po ha. Akong klarohon ng pangutana, ngano mo yung kagulan nausab? Sa Greek word, walay Roman Catholic Church. Ha, walay mabasa kay imo nang giangkon nga walay mabasa kay walay Roman Catholic Church sa Greek word nga Bible, sa Greek Bible. Pag abot sa imong gibasa nga ang imprimatur Katoliko naanay Roman Catholic Church, ang akong pangutana, nausab ba ang pulong sa Grigong Bible o wala? Nausab wala? Wala. Wala. Eh nani ha, Brad, paminaw sa. Mo na mo explain sa ko mo na ba. Ganahan ka kaminaw sa akong tubag. Paminaw sad ko. Sige. Gito. Wala. Tagaan ka ganyan mo. Sige tubag. Brad. Okay, wala na. Wala mausab kundi na improve pa. Gi-improve lang. Kumbaga gi-enhance ba. Paminaw ha. Gi-enhance ba. Paminaw sa ba. Gi-pa-improve ang kamatuo. Paminaw sa ba. Wa isa lagi sa sapaw. Wa pa mo kumahuman. Gi-improve lang na siya. Karon ang pangutana, paula gini, kung gasupak-supak ka ana, para magkaalos jud ka na ko anirong gabi una, i-provide ang imong ebidensya karon kung dili di ay si Kristo nagtukod sa Katoliko kinsang tawhana na kanus-an niya gitukod, asa niya tukoda. Para berga po, provide na. Ako tagang tubagong berga po. Ang akong tubag nimo dili mi mo provide kay dili mi parehas Katoliko nga mag-improve sa pulong sa Biblia. Wala mi authorize nga mag-usab kay sugo og pulong nas Ginoo. Ingon ang Ginoo ang akong kasuguan walay makausab pero giusab sa Katoliko. Karon brother Gapo. Ako nang nasabtan. Ug amo nang nasabtan sa namitaw nga Katoliko gid ay pinaagi sa imong pag-angkon ug imong ipamatud-an nga ang imong katarungan kami nag-usab-usab. Wala kay gidungagan. Kadala. Oy. Ani ba? Brad, inani Brad. Salamat. Brad. Inani ba? Di magyud ka motuo nga si Kristo mo oy founder aning Roman Catholic Church. Di gyud ka motuo ana sa pagparoon ket Biblia. Karon ka po sa akong idea. Nasabtan ako berga po ha. Pamina sa berga po. Pasabton ta ka sa akong nasabtan. Ang pulong Roman Catholic Church berga po. Kung wisgot kag denominasyon
denomination nga kamura muna di nakutuhan. Pero kung mo yung Lagi ba? Roman people Kadali. nga nagtuman siya og sugo sa Ginoo nga wala Paminaw, nagsuka paminaw o wala sa ba? nagdugang sa pulong sa Ginoo, mutuo ko ang Oy. po. Ha? Paminaw sa Ikaw, hindi ang maminaw. akong pangutana inani ba ang akong pangutana inani ang Roman Catholic Church imo man ginang i-deny nga di Gis Kristo gatukod. Ah, sa Roman Ang pangutana- Catholic Church denomination. Okay, sige. Oh, kana ba kaning Roman Catholic Church denomination Oh. church Oh, church. kinsay founder ani kanus ana natukod. Okay. Asa akong tubag, tubod brother, akong tubagan na brother Gapo. Dili lagi kumutuo nga Roman Catholic Church denomination kay ang gitukod ni Kristo dili denomination, ang gitukod niya religion. Lagi- Ha? kaning among simbahan karon. mga followers brother Gapo. Pati religion Okay. di ka mo Adi. pagsulay brother Gapo. Dali ba? Christianity lagi ang Brad, gitukod ni Kristo, dili denomination. Kadala kanil ba? Kaning among gipasakupan karon nga simbahan. Kisay gatukod ani ug dili si Oh, Kristo. denomination man na. Imo ba yung giangkon ganina? Ha? Imong gisulti nga. Oh, O, kinsay ang Roman gatukod? Catholic Church Kinsay denomination. gatukod? Ang gatukod ana Kinsay brother Gapo. gatukod? Ang nagtukod ana brother Gapo, ambot si Kinsa. Ano mo yung ambot si Kinsa? Ha? Kay nagbuot-buot mo, pati Biblia inyo galing usabon. Ang gitukod ni Kristo brother Gapo, Christianity. Ha? Dili Roman Catholic Church karon kay imo magpangutan ang kinsa nagtukod sa Roman Catholic Church, moingon ko nga Brad. Kinsa. Kay di na mo'y Okay, Brad. Ang anong dibuto na, nga wa man Okay. na gisulat sa Biblia. Okay, Brad. So, nangambot man day ka, mo gyapon di ka Kay kalos. dili man na mo nasulat sa Biblia. Mao na nga magsupak-supak tawa kay tahatag mo nang mo gitagawi ngani. Di. Okay, Ang arita sa gisupak 10% ta 10%. Mo lagi na. Brad Gapo, paminaw sa Brad Gapo. Supak niya way katag may mo lagi gawing lagi. Sige Brad Gapo. Tagaan ta ka Brad Gapo atong himno ni Brad Gapo og 30 minutes sa alas 10 na humno to ni extensionan ta kag 30 minutos kay Okay. gabi naman. Ani lang ta sa 10%. Ipangutan na Brad Gapo. Wa ang Okay. problema na Brad Gapo. Dea sa gitawag na tog Hebrehanon kapitulo 7 bersikulo 5 nagingon. Sa una ko og ang mga kagikan ni Levi Ah. nga mga pari Oh. gisugo sa balaod pagkubra og ikapulo Tama. 10% Okay. gikan sa katawhan sa Israel. Nga sa ato pa nangubra sila gikan sa ilang kaugalingong Yes. tagilungsod bisan kon mga kaliwa ko mao base sa Biblia Tawanan nga naman po akong sa gibasa Brad tuwa na lagi Nawala na po si Brad Gapo, nipilit na po. mangutana ko yung bawa Nawala lagi Sorry. Brad Gapo. Bisan pa makitaan man nimo sa post Brad Gapo ha. I-replay ni nga post Brad Gapo para makitaan nimo nga wala po na makak. No, ano ba? Para nga sige, mami sige, mo na sige. makako, nga Ano nipilit ka. Una mo ni Ano yan, recorded man eh. Oh, sige, usme yung pangutan so- ng Brad Gapo para maklaro na to. Hebrehanon City. Akong pangutana ni base sa akong gibasa unsa may nadungog nimo sa akong gibasa Oh. ang gisugo pagpangubra og ikapulo mga pari o mga pastor. Okay, sige. So, before ko na ko tubagon Brother Gapo, clarification lang Brother Gapo ha. O before na ko tubagon, okay ra nga na clarification. O base sa imong gibasa Brother Gapo paminaw. Nawo, ay nalay ko do drive ni mong katawa. Di lagi nakapasar sa kuwan lagi Brother Gapo. Ha? Tubagan ako. Nalang ko clarification. Kay imo magkung gipangutana sa magkubra sa ikapulo, dawaton ba nimo nga doon na pa ikapulo? Diba? Clarification lang, tubagon ta na ka. Ako bang Lagi, tubagon ta na ka. manggug ka og Lagi. Ay, kami nasa ba Dawaton ba sa? nimo nga naam nagpadayon ng ikapulo? Ay, Sa ako Hebrehanon, kay pangutan Hebrehanon na. na. Clarification lang na Brother Ay, ako Gapo. pang- Para maminaw masagka sa mga tao ba? Dili Ang ba? akong pangutana ba? Ang akong Nagisgot tima man Brother tag Gapo. ikapulo. Lagi. Ang akong tima Pinoy sa Brother Gapo. Ang akong tima karon gipamatud-an ako sa akong tima nga sa New Testament duna pay ikapulo sa panahong Kristohanon. Nagpadayon ang ikapulo. Karon ni-quote man ka sa Hebrehanon kay New Testament man eh. Sa New Testament nga imong gi-quote sa Hebrehanon City. Sa imong pagbasa sa New Testament, the time of Christ, doon na pa ba ikapulo ana?
Tubagon Ayaw sa yung pangutan pangutan. na Clarification ayaw ba? sa ba. Ayaw na lagi. Ang ako lang pangutan na nani ba. Mo lagi na dayon maginambag magbinaki lagi ka dayon. Inyo ba yang gipamatuan wala na ikapulo na tayo Christ? Ito iso no. Ito Clarification naman lang. nagkabinaki kinangutan ko. Clarification Unya na lang clarification nimo. Para Unya na lang masabtan sa clarification naminaw nimo. ang akong tubag ba para masabtan tubagon ta ka kung si Kinsay mo Lagi kung ba? si Kapulo pare ba o pastor ang Ay, ako na. laging clarification mutuo ba ka nga sa New Testament doon na pa di ay ikapulo nga pagdawat kinagbasa Oh, makagibrihan diba? mo City oh Ang akong clarification pangutana ba, Lagi. simple lang. Base lang, Brad, nausa maning sharing maning ato dito ba lang akong pangutana? Maugani kay sharing man eh. O dawat ako na Simple kung lang clarification akong brother pangutana. Gapo. Dawat Kaya ang ako imo magudon clarification. ang imo magudon topic is napulo. Nagpadayon pa o Kada bang nagpadayon pa tawag- napulo kasugo the time of Christ o nagpadayon pa 10% o ba? 10% 10%. ni o karon nagisgot Oh. mo ni akong clarification brother Gapo. Akong pangutana, simple lang. O sa may nadungog di mo sa akong gibasa. Lagi Ah, akong basahon brother Gapo. Pastor ba ang nangobra sa 10% gisugo sa malas balaod o ang mga pare? O to. Ang akong tubag lagi brother Gapo, tubagon ta ka pero ako sa laging i-clarify. Klaruhon na to pag may mong pangutana ba para masabtan sa naminaw kay ni quote man lagi ka sa Hebrehanon City. Ay brother Gapo ha? Kay ni quote man ka sa New Testament the time of Christ, dawaton ba nimo nga nagpadayon pa dayang ikapulo kay doon na may nagkubrang ikapulo. O sige tubag ako Madali lang nagpadayon ba? pa na. Kay tubagon ta ka dili- kasi mo kubra. Brad, wala jud ko mangutanag nagpadayon banig wala. Clarification Ya, ba dili man is- Clarification ba nakabalo mo Di kung man na- nakasagot ka clarification? Dili man na clarification. Klaro lang Dili ako, man na dili clarification pangutana nimo. sa akin, Klaruhon diba? lang nato ba? Di, Klaruhon lang nato ba? Yes, Kana bang napunta naa ba? sa Biblia nga 10%? Oh. Ang ako lang gipangutana nimo, kinsa ba jud dunay katungod nga mangubra base sa Biblia ang akong gibasa? Wala lagi ko'y supa kung kinsay katungod. Ang ako lang di klaro lang nako Diba, about ang sa akong pangutana tema. ba? Dili ba? Tubagal ako klaro. Pare o pastor? Pangit, tumaga sa lagi akong pag-clarify sa yung pangutana. Akong gi-clarify yung pangutana ba, may tungod sa akong tema. Ang akong tema, gipamatudan ako sa the time of Christ, nagpadayon pa ang paghatag ng ikapulo. Muna akong tema nako. No nga, the time of Christ, Na. nagpadayon pa ang ikapulo. Karon nangutana magaginsay ang ayan mo dawat. Muna akong giklaro. Imo bang gidawat sa akong tema nga nagpadayon pa kay ni Coat man ka og Hebrehanon City. So kay Hebrehanon City, the time Okay. of Christ man na, o nituo ba ka nga sa Hebrehanon, the time of Christ, naghisgot pa og pagdawat og ikapulo. Kay naghisgot pa mo pagdawat sa ikapulo, nagpadayon pa ba ang ikapulo, the time of Christ, kay nigamit man kang Adya. dawat. O tumaga, nagpadayon Ikaw pa na ba na? gaingon nga ikaw na gaingon nga nagpadayon. Dili. Oh. Hebrew, ikaw ba yung Ikaduha. nagbasa? Ikaw ba yung nagbasa? Hebrew City gani. Muna lagi. Sige. O i-grant na to nga nagpadayon Amen. ninyo. Okay, I-grant sige, na sige. to nga nagpadayon. So kana bang Ang gigrant pangutana. Kana bang gigrant nimo? Oh, Klaro ang na, pangutana. nalito ka. Ay sa Ayo sa do si klaro na nito una. Ito. I-grant na to ha. Nga nagpadayon. Diha Okay, paminaw. sige, Base sa gibasa nako, Hebrehanon kapitulo 7 bersikulo 5. Kinsa may gitagaan og katungod nga mukubra base sa balaod. Okay, akong basahon. Mga pare o mga pastor. Pare o pastor. Akong tubag rin gapo nera akong tubag paminaw. Una nga ko tubag nako sa akong gi-clarify ganina, imo nang gigrant mo pasabot gitugutan nimo. Ha? Gitugutan nimo nga nagpadayon pa dito tayo og kapulo kay naa pa man di ay nagdawat, no, di ba? So, baga lang, base sa akong gibasa, pare o pastor. Akong basahon diri brother Gapo para masabtan nimo pagmayo. Ha? Ako yung basahon para masabtan nimo ba? O City versikulo 6. 5. Ha? Aw 5 day brother Gapo. 5 dili sa. Ako sugo sige 5. Barato. 5 day brother Gapo. Barato Ako man lang nagyabi lang size kay ako ba yan ang gilista brother Gapo. Di ba man ko di naman ko nimo mailad ani mo teksto brother Gapo. Paminaw ha? Oh. Akong ipasabot ang akong tubag mo ni siya. Ang gipasabot niya Apostol Pablo sa Hebro, nag-refer siya dito sa time of Melchizedek. Ang may kang Melchizedek, brother Gapo. Paminaw sa ba, wala ko mangutana. Paminaw sa sagot. Ayaw sa pagbuot lang. Dili lagi ko masabtan sa naminaw. Wala mo. Di mo lagi na kayo. Uy, wala man ko mangutana ni mo kinsay gipasabot ni San Pablo ana. Paminaw sa brother Gapo. Kategorikalo. Oh, paminaw pag kategorikalo.
base sa akong gibasa, kinsa ang dunay katungod nga ni kubra o Sige, wala tubagon ta kanang ka. ikapulo sumas Tubagon ta ka. pare o pastor. Sige, kategor ka lahat, tubagon ta ka. Kung saan pa ta katubagon, ako lang ipasabot nga kining ipasabot ni Pablo is time of Melchizedek sa una ning panahon kinsay tigdawat sa ikapulo. Ha? Sige karon. Ang akong tubag nimo sa imong pari ba o pastor, the time of Melchizedek gipasabot ni Apostol Pablo nga pari ang tigdawat, the time of Melchizedek. Tanawan yang context ha. Sa panahon ni Melchizedek, pari ang mudawat. Pero sa panahon ni Kristo, ipadala na dito magbubuhat sa Ginoo. Hebro 9 versikulo 13. Ang kwartas Ginoo gamiton sa buhat sa Ginoo. Sa panahon ni Melchizedek, ang ikapulo dito dalon sa mga pari kay sila ang nagserbisyo sa buhat sa Dios. So ang Hebrew 7 gipasabot ni Pablo nga ang panahon ni Melchizedek pari ang mudawat, pero sa panahon ni Apostol Pablo gipasabot ni Apostol Pablo sa unang Korinto 9:13 nga ang mga magbubuhat sa Ginoo mao'y mokaon sa kwarta nga naa sa templo sa Dios, brother Gapo. Malakyas 3:10. Okay. Klaro. Sunod, direta sa Old Testament gihapon. Stance day kayo. Yay, Biblia, Ezekiel 44, versikulo 30. Kay imo naman giuyuna. Pare sa ha. panahon to ni Wadyo, pastor. Melchizedek, Yeah. clarification na sa panahon Oh, to ni Melchizedek. sayo. Pero sa panahon ni Apostol Pablo, paminaw sa clarification. Pero sa panahon ni Apostol Pablo gipasabot niya nga ang kwartas Ginoo, unang Korinto 9 versikulo 13, ang mga magbubuhat sa Ginoo mo'y mukaon sa kwarta nga iyas Ginoo. Sige. Pareho. Okay, sige. Yeah. Sana ko ha. 44, 30. Mayong balita niya, mayong balita. Akong basahon 30. Ang una ninyong abot ug ang tanang halad, tanang halad ha. Ila sa mga pare, ihatag usab ninyo sa mga pare ang unang abot ninyo sa sibada. Aron panalanginan ang inyong panimalay. Ang pangutana, asa ang halad og ang gitawag og ang unang abot? Ihatag sa pare o sa pastor? Okay, tubagon ako. Ang akong tubag mao ra gihapon sa una nimong pangutana. Sa Old Testament ang tigdawat lagi pare. O ang imong pangutana kinsa mo dawat pare mo pastor. Ang akong tubag kategorikal kay Old Testament man na siya, pare ang mudawat. Pero sa panahon sa Kristohanon, gipasabot ni Apostol Pablo nga ang mudawat sa ikapulo nga kwartas Ginoo, unang Korinto 9:13, mga magbubuhat sa Ginoo, mga magwawali sa Ginoo. Wala magisgot ito, pare na lang. Unang Korinto 9:13. Sense kay Apostol Pablo. Okay, since kay pare man di sa Old Testament ang pangutana sa New Testamenta naabay mabasa nato sa Biblia nga ihatag sa pastor ang mga ikapulo nawa. Ang atong mabasa diri brother Gapo dili lang kay sa pastor. Nawa. Dili lang lagi kay pastor. Akong basahon para masampan. Ako sa gimbasahon. Biblia do batubagon. Ang akong tubag lagi Biblia ang mutubag. Naabay mabasa sa Biblia. Naabay mabasa sa Biblia nga dunay gitagaag, dunay pastor nga gitagaag authorization nga mangobra og 10%. Nawa. Paminaw brother Gapo ha. Ang 10% na kabalo ko nga kwartanis Ginoo, kabalo ko nituo kana. Sa akong tubag mo ni. Unang Korinto lagi. Dira akong tubag. Kinsay mo dawat lagi, paminaw sa ba? Ang akong tubag, 9 versikulo 13, kinsay mo dawat o kinsay mo kaon kung wabay labot ng pastor. Kaya akong tubag ni, dili lang pastor ang mo dawat. 13. Sige yung 13, sa walay duhan-duhan na sayod kamo nga ang nag-alagad sa templo nagkuha sa ilang pagkaon gikan sa templo ug katong nag-alagad didto sa laran maoy may bahin sa halad. Unsa to imong gibasa? Mausab. Unsa to imong gibasa? Unang Korinto. Ang Ginoo nagbuot nga kadtong nagwali si Ebanghelyo mabuhi pinaagi si Ebanghelyo. Tanawa brother Gapo. Dili lang kay pastor kutob sa mga. Unsa may imong gibasa? Unsa may imong gibasa? Unang Korinto 9 versikulo 13. Dili lang pastor ang mukaon sa mga pagkalanon. Okay, basahan ako. Dia. Basahan ako.
sa walay duha-duha nasayod kamo ang nag-alagad sa templo nagkuha sa pagkaon gikan sa templo ug kadtong nag-alagad dito sa halaran may bahin sa halan anya ha karon ang pangutana base sa Biblia Brother Gapo tiwas sa basa pero samtang gini pagmayo ba kay sa mauusab nga pagkaagi verse 14 sa mauusab nga pagkaagi ang Ginoo nagbuot nga kadtong magwali sa ebanghelyo mabuhi pinaagi sa ebanghelyo. Paminaw. Now, akong basahon. Kining ni ang gitawag na to og Brother Gapo. kining sa dili pagka mo basa natubag na ba Brother Gapo? Natubag na pangutana ha. Dili lang pastor. Dili mo pangutana kanina, pastor ba pare? Sa talaga na to kay apil mo ni pastor God. Akong gingon nimo Brother Gapo, iklaro lang nako nga ningon ka nga pastor ba o pare? Akong gitubag sa imo ang mudawat, dili lang pastor, kutob sa nagwali sa ebanghelyo, may authorize yang mukaon sa kwartas Ginoo. Mo na ilabing klaro Brother Gapo. Di ka kalusot sa Biblia Brother Gapo kay kamatuuran ang imong gibungkot Brother Gapo. Ha? Mo klaro pa, dili lang pastor ang mudawat sa ikapulo, tanang magbubuhat sa Ginoo. Sa kadali lang. Kaingon manggod ka imong gikutlo manggod ganina ang gitawag na to og tawag aning at least man lang maklaro nimo Brad Gapo ba nga lagi ba pastor ang mudawa tanan daing magwawa dali lang kanang nangalaga di ana sa templo base sa Biblia pastor ba na o mga obispo o mga diakono pastilan Brother Gapo wala lang na magispo og templo kutob lagis nagwali evangelism klarohon na to ni ba kay daghan kay nangalagad kuno hay templo unya dili day mao. Sige. Ang pangutana ko, kinsaman base sa Biblia ang nangalagad sa Ginoo? Base sa Biblia. Okay, tubag. Ang mga obispo o ang mga pastor? Akong basahon Biblia. Akong basahon na, kinsay nangalagad sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Tanaw na to ha? Para nga di po kayong taong Brother Gapo, makasabot yung taong kung akong iyang po Brother Gapo. Sige. Makasabot yun yung taong kaskamaturan Brother Gapo. Okay. Akong basahon ang nangalagad sa templo nga gitukod ni Kristo kanang iyang iglesia. Kinsay nangalagad kung nabay obispo diri. Pero ay kabalaka Brother Gapo kay basahon ako na po obispo Brother Gapo. Ha? Basahon ako na po obispo pero wala lang diri as iglesia. Tuwas lang yung teksto. Sige ako basahon. Kinsay nangalagad sa templo nga gitukod ni Kristo dinis kalibutan. Kinsay nangalagad ha? Episo. Para maklaro na to Brother Gapo, no? Maminaw ni nga itong mga naminaw. Sige ha, kinsa nangalagad sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Kinsa man ning nangalagad dinhi sa iglesia nga gitukod ni Kristo. 4 bersikulo 11. O ang iyang mga gasa mao ang uban mahimong mga apostoles. Apostol. Ha? Nag-alagad ni siya sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Ikaduha, propeta. Ikatulo, ebanghelista. Diri ko nabilong Brother Gapo ha. Ebanghelista. Ang ubahan mga pastor. Brother Gapo ha. Ang nangalagad sa templo sa panahon ni Kristo. Pastor, ebanghelista. Propeta. Pero tinagana. Natubag na Brother Gapo. Akin nung muhusay ko ha. Muhatag ko gribatal gamay. Anang imong gibasa. Wabaya talag gibasa Brother Gapo. Cheering raw. Muhatag ko gusay ana niya. Sige. Explain nga way lamot ang pastor. Kanang gibasa nimo nga naa sa 9:13 padong 14 nga ang gitagaan ang mukobra. Dili gasa na Brother Gapo. Ang imong ingon nag-alagad sa templo. Paminaw sa kanang ni ang gitawag nato og sa 9:13 padong 14 nga nag-alagad sa templo tinuod na. Salamat kani ang kunta. Tinuod na pero ang pangutana kinsa man ang nag-alagad sa templo. Lagi pastor sa 70 lagi sa ba. Ayo sa ba? Nagtubag pa man ko ha. Niya sa gitawag na to og dili man pastor sa 70 Adventist. Nasamot ng dili pud pastor Katoliko kay way pastor ang Katoliko. Paminaw sa ba. Naa sa King James version sa Biblia, basahon ko ha. Sa Buhat 20:28 Tagalog. Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan. Nasa kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga
obispo. Watay lang. Watay problema na, Brother Gapo. Paano sa Panginoon? Gawat ko ng obispo, Brother Gapo. Magbasa, wala ko magbasa. Lagi. Na mga obispo, upang pakainin ninyo ang iglesia Amen. ng Panginoon na binili niya ng kaniyang sariling dugo. Amen. Unsa Brother Gapo, ato mabasa, Brother Gapo. Ayaw sabag-sapa. Asa Kaya atong nabasa basa, pa ko. Atong Unsa basa. kun Atong basa kay akong basahon, Brother Gapo. buhat 2028. Akong parkingan kay perting nindutan na, Brother Gapo, no? Akong parkingan ba? 20, Buhat 28. 2028. Okay. Now, ang pangutana, kay gihimo pag yun ay sila nga mga obispo sa Espiritu Santo para pagkanon ang iglesia Amen. sa Ginoo nga gipalit niya sa iyang kaugalingong dugo. Oh, Ang pangutana, naabay obispo ang mga 70 Adventist. Wala. Yeah, Mas itong mayo basahon, pa Brother ang Gapo. chis kay naapay. Paminaw sa. Mas mayo pa ang chis kay naapay obispo. Sa Badista wa gyud mo. Mas mayo pa ang chis kay naapay bishop. So kanang giingon niya sa Episo 4:11 nga mga pastor, basahon na to ha. Kanang giingon niya kanang giingon niya retirado na sa Basi simbahan maabot na Katoliko po kang ang pare, mga Brother, ha? Mahimaw Ayaw na sa po ba? kang katawanan. Mahimaw kang Ayaw pare, lagi pastor. sa ba? Ha? Bisa ka pa sa ba? Retirado na sa simbahang Katoliko. So, Kaya nga naman, in the first place, ang giingon diha nga, kanang ingon siya nga, ibanghilista, brad. Apil ko no siya. Yun sa pagkapasar nimo nga ibanghilista, kang wa man kay ibanghilyong nasuat. Mao ba? So kinsa man ang naay ebanghelyo ani, natawag na tog ebanghilista. Upat ra ka buok. Si San Mateo, si San Marcos, si San Lucas, si San Juan. Kato may klarong ebanghilista kay naagid sila ebanghelyong nasuat. Hindi ka kasabot Now, ng ang unang pangutana, evangelist, Brother Gapo. kay balog yapon ko ana. Una kay balog ka, ganun mag-repair, ganun mag-repair, Pamina sa bayan sa baba kay ga-explain pa ko, naipit na magugagot ng sapo talaga. Okay. Niya. So, kanang pastor nga giingon, kamo na, dili, kinsa man na, mga obispo na nga gihisgutan dito sa buhat 2028 nga moy mo pagkaon sa simbahan nga gipalit sa iyang dugo. Unya kinsa man ning mga obispo gawas ana, do na pagitay gitawag nato og mga kaparian. Kay kanang pastor nga giingon diha, ang tinuod nga mga pastor maoning mga obispo nato og atong mga kaparian. That is why kung muadto ka og kanang gitawag natong katedral na diha ang obispo. Kung moadto po kag lungsod nga na sakop ana nga katedral, natay gitawag nato og kura paroko kaning gitawag nato og kining simbahan, unsa man ang simbahanan, kining parokya nga gipanguluhan og usa ka monsenyor o pare, gitawag nagkura paroko paris priest. Mao na ang simbahan Katoliko na ana kay sila mao ang tinuod nga mga pastor nga nagatiman sa atong mga galag, nga nagatiman sa ato nga mga tao. Kani kay ga pastor sila nya dili pastor, di gyapon ni pastor. Mao na nga kanang gitawag nato nga nabuhi pinaagi sa ebanghelyo, mao bitaw ning niya ang simbahan Katoliko naagyud ta gitawag nato og hala di man na mawala pero dili pinugos ang ilaha 10%. Matod pang bakalaris ang pitaka kuno ayo sa matod pang bakalaris ang pitaka kuno ordinahan. Asa kanis Biblia ordinahan na pitaka. Kaduha looy kayo kay bisag na maligya og ginanggang gipangayuan pag 10%. Sa guwapay halin. Mabot na magkang bakalaris, Brother Gapo. Sa mao ni ang nahitabo nga kanang iyang gigamit-gamit, ilaharan ang gikot-kot, ilaharan gikuha-kuha, ipahaom sa ilaha bisag dili sila. Kaya sa tinuod lang pagkaistorya, wa sila ilabot ana kay in the first place dili sila ang gipakamatian sa atong Ginoong Jesucristo. Kay wa man mailhin ni 1863 ragali mo natukod ni Ellen Goodwhite. Aminado pa manggali siya ang founder nila si Ellen Goodwhite. Unya ila pang iamong si Kristo. That is why nga dili gid sila maka-provide og sita sa Biblia nga makadugang sila anas kamatuoran ngano man mahulog sila awing. Kanang sakto nang giingon nga minsan nga dili sila mahimong awing. Di mo na kayo gimong pahimong awing. Okay, oras na to, 22 minutos naman magkalabay, ang alas 10 sa gabion. Wala igong oras.